Sunshine FM, adunay kadaugan. Kaya ihigog mo pag-ayo sa Diyos ang kalibutan. Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong bukana. Apanayaw kabalaka ang tulong sa Dios Ginoon ang una. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na tingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kagikutlo sa balaan kasulatan. Nang butang may katapusan, mahal. Ngayon bunta ka natin tanang na Exxon. Ang atong oras karon alas 5 na sa alas 5 na sa Daling
Adlaw karon nga Miyerkules, it's 4 na sa September. Ini nga tuig 2024. Ako siyang pasalamatan everyday. Doon na tayo mga obligasyon. Nag-adlaw mga kaigsunan na doon ay nagkalain-lain na ito nga trabaho. Nagipiyal sa Ginoo sa matagusan na ito. Ang importante mga kaigsunan, ang ato nga gihimo din sa silong sa langit. Dili sa bitawag o illegal kundi legal atubangan sa katilingban tapos sa tangan atubangan sa Dios. Sa ngalan sa labing halangdong nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan mo sa atong station manager Reverend Gideon Carnario, sa ngalan mo sa atong general station manager Reverend King Ryan Makasaon, yan sa bangyan ubos nga lagan, ubos nga gala, ubos nga amigo sa kaginan, sa FM Radio sa 95.3, sa dayang sa inyo mga radio sets, maibuntagan yung tanan, sa nagapalibot din sa Mahoma area, sa kabukiran sa Tanay City, sa kabukiran sa Bayawan City, o sa kabukiran din sa Baez City. Ilabi na sa dapit sa cafe, sa itong kaisunan diya sa mga Suarez family, Almasio family, Sister Mili, o sa ubang padiran ng mga katauhan mga kaisunan nga naminaw din sa dapit sa ilihan sa mga kabanang family, Brother Aloni Kabanang, sa ubang pa mga kaisunan sa Kabanbanan, Pastor Rinaldo Kabanang Kaisunan. Labi na sa dapit sa Katawan, sa ubang pa mga area kaisunan sa Mamumbo. Ato din i-continue kagahapon na kayo na wala ko makadayon sa mga greetings. Ato din nga ikadayon naman sa ako ang programa ikan sa mensahe at sa mga greetings karon sa pagkausap ka, maibunta ka na itong tanan. Luzon, Visayas at Mindanao, labi na sa mga nasod sa akong Hawaii diya sa PSA. Salamatan ako ang Ginoo sa tanang buta. Ay pagod sila nga mag-estoryahan na sila kamo papunta sa atong nabalat. Dili pa ko kuno gusto nga pagos Saudi Arabia ko nagbago sa akong nabalin mga kaisunan. Kontento na ko sa akong tinabuhi ko sa hindi nasayod ko kung nagtuon nga doon na pag-uwi mas labaw ang Ginoo nga gihanay na ito nga trabaho. Wala ko nagmangay mga kaisunan nga natagkanta sa Tawag Faculty kanian ko sa 2022. Although mga kaisunan balik nag-part-time kaisunan every Saturday. Anak naman ko nga kung doon ay mawala ng trabaho na kay trabaho nga gihanda mo ang Ginoo nabuha sa tanan makatabang na sa katilingban. Salamat sa Diyos, nini mga tagnaa. Sabi na sa kinapoy ni Sir Rosel, Gabal Singgit, nakakaroon sa Maynila. Magandang umaga po dyan. Sabi na sa taga-Kamaynilaan, dahil sa Cavite, sa ating mga kapatid po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo welcome. Makabisita, makabakasyon po diya. Hindi pila ka mga bulan. Kung dulo na tayo mga pinaka-importanting bulungaton karon na gisamon sa ato ang kinabuhi siya. Mao na importante mga isunan ang magatagan ka ug lagi so dapat iunang tumanon. Imo na panikamutan sa. Dili mo na madalao siting-siting mga isunan. Dapat ibida aksyon. Yan ikaw ug ako dili ka mahimo ka aktibo kalagdan sa Ginoo kung masigir ako kag istorya. Wa na gibuhat. Walay output sa imong istorya. Dapat na bisang ginagmay ng Diyos ay sawa yun mga kaison. Pasalamatan ng Ginoo bisang pa man sa atong station manager Reverend Gideon Carnario na diya sa dapit sa Sitio Talugtugan Barangay Sirenia, Malaboyog, Cebu City. Sa atong general station manager Reverend Kim Ryan Makasaon diya sa Yolgan, diya sa Batang Tihig ug sa Kansuganding. Transmitter nga naguba diri o kay ilang igamit ko sa karon diya sa Kansuganding kay tungod kay mamotoy gibulman ato aron makapatingog ta dinhi sa FM radio so una nga nangutanan siya o kung okay ra pagyapon ang transmitter diri kay dili man ni siya fit, dili siya hao mga kaisunan. Wala nga ato nga topic karon sufficient insakto hao nga mga pulong
O ang ato nga tima, ato ning timahan, the clear and sufficient word. Di kinahanglan ang imuhang kulong sakto, haong. Ay kung dili na haong mga igsoon, dili na isakto, o puro pinaspasan, wala nagbase kasulatan, dili ko na insakto. Emin ba, magpatupa naman ka. Naghanday kayo nakahuman ang seminaryo, maminaw ka sa social media, perting layo puro tinubuko mo, wala ni sa Biblia. Tungod pas ka, Bray. Mao nga, tungod sa kabright sa tao, magamagama na lamang ilang kaugalingon. Mga pagtulunan nga walas kasulatan ito. Unang pagbantay ta dinis kalibutan, tungod kay mas grabe pa na sila ka mga pamaagi nila na ilahara iksoon. Matupas akong amigo maigsoon, kinire ba mga tinumutumong sibilano, murag insakto sa kay magsigira magbalik-balik. Murag po mahimong insakto kay sigaw raman. Unang kunari pa ka sa humba, malato na kang kinaon. Eh, pamahaw humba, maniudto humba, manihapon humba, mahay blood matay kag sayo. Unang uban ang tabang sa Ginoo, manikamot usap tayo so. Dili ka na sa may abo nga moabot na nimo, makabot na nimo. Una ka bisita na to nga kaubanan diri nga batan-on nga nakaroon diri ka eskwela diya sa Diaz College. Ako ni pangutana, kumusta man dai imong pag-eskwela? Salamat sa Ginoo, okay lang gyud kay basto. Ano lang. Ani ato ang kauban sa Diaz ko pangalagan na hospital in town ng iyang anak diya sa uli na sila gahapon. Ako ko diri nga naglaba igsoon. Kamusta na ko ilang anak ko pinagaron ilang anak. Ano lang yun na igsoon. Ikaw ano na kagatugalan. Dapat imong pangumustahon sa mga kaigsunan nga nabadiya sa hemta nga kinahanglan sa nangitak na dapat sa kabutagon na igsoon at ato kita sa mga pag-ampo ato kining ablihan o kanilang niya sa mga pag-ampo igsoon. Dami na sa kinabon ni Sir Bilinario Florentino mga kaigsunan nakanunay yun nga nagasunod ikan kayo sa Davao City Government kung sa upan pang makatawhan nga maka-abli nining ato nga programa ato nga programa ang kaigsunan din sa sayong kabuntagon ng imong pulong walang parahan sa akong mga tigil kahayag sa akong mga ligyanan kita ka na sa Salmo 119 versikulo 105. Ikaw o ako na kinahanglan ko niining maigsoon na kinahanglan kita kahayag nga mao ang pulong sa Dios mao nga atong pagatunan karon insakto o haom dili waan dili dugangan dili tinumo-tumo nga mga mensahe yung kanunay na naglaban sa ilang kapukuranan naglaban lang silang title ibutang dayon sa ilang title mauna kamiray maluwas kamiray insakto sige angkot pero batas sa tinayaw wag ginausap magigsigig debate anang social media ako di ko makadebate anang nagsulat samok-samok na lamang na langalangay na lamang na magsumapay magtanong ko anong kalumpang hindi mo nang debatehon nagsuon ako ni paruganan ako ni prinsipyo maparehan ang buot matakdan ka maigsoon magsagdain na sila ilang nakalipay magpa-viral ra na sila sa social media maigsoon kita magkaigsunan wala na tamang pinahanglang ma-viral pa pina-viral na kas Ginoo ang importante ko kaigsunan ikaw o ako suod kas Ginoo dili sa kalibutan suod kas Ginoo maigsoon siya may tag-iya sa tanang butan pwede niyang usbon ang dagan sa kinabuhi sa tao. Pwede niyang usbon ang kasing-kasing sa tao. Pwede niyang usbon ang una-una sa labutan sa tao. Ay ikaw o ako, di ka makausap sa kinaya sa tao. Walay organisasyon, walay title sa simbahan na makausap sa batasan sa tao
kung dili ikaw o ako o ang Diyos lamang dapat igsoon makahibalo niya. Mag-ampo tayo igsoon. Labing gamhanan o may gugmaon ka nga Diyos Amahan. Salamat o Diyos sa imong pag-iguban o pagbantay ka namo. Salamat o Diyos sa imong pag-atiman ka namo, Amahan. Salamat o Diyos nga padayon ka nagamuma ka namo. Mabisan pa man sa adlaw namo nga mga kalihukan, sa inadlaw namo nga pagtrabaho din sa kabukiran, Lord. Ikaw o Diyos mag-aamping kanunay ka namo. Ikaw o Diyos kanunay magtipig sa among kinabuhi. Labaw sa tanan nga naminaw sa FM Radio na nagapalibot inimaw na dati. Sa kabukiran sa Tanay City, sa kabukiran sa Baay City, Lord, sa kabukiran sa Bayawan City, didiin, nahilo na o nakahimutan kining mao nga FM Radio dito sa City of Balok, Barangay sa Tuminga, Tanay City, Negros Oriental. Panalangin ni ang mata ko sa nga makadungog sa imong mga pulong karon. Sa nagapalibot o Diyos kining mao nga dapit, I declare blessing sa mata ko sa kanila. I declare prosperity, Amahan. Labaw sa tanan ka nagawas karon sa Facebook Live, Luzon, Visayas, ang Mindanao. Even sa nagakaanggit nini, even o Diyos sa nagashare nini, ikaw magapanalangin kanina. Si kinibuo sa Mr. Rotsel o Diyos sa iyang pagbalik sa pagsakay sa barko. Ang pingi, ang iyang kinabuhi, ipadala kanunay ang imong niliguan ka mga ngin, aron sa pagproteher o pagproteksyon sa iyang kinabuhi. Bisan pa man sa iyang pamilya na bilin diya sa bahayan niyo. Sa mga singgit family, Amahan, sa mga gabas family, o sa tanan karon nga naminaw nini mao nga dapit. Labaw sa tanan sa mga kaigsunan dinhi sa Balok, dapit sa Pilipigan, hidid by Pastora April ni Atawtuhan. Labaw sa tanan diya sa dapit sa Kampi nga kanunay usab naminaw nini mao nga dapit. Panalangin ni ang kinabuhi sa mga Elhid family. Sa kinabuhi ni Brother Mario Elhid, Sister Roslyn, Lord, sa ilang mga anak nga ano na pinasahidikan kanimo silang kinabuhian. Gamita ang ilang kinabuhi, Lord, yun ay naginapos ng mga kapanahon. At ang mga pag-ampo anak kanimo, salamat o Diyos sa tanan namo ka mga anak. Ini mao nga dapit nga kanunay nag-atiman uban sa kagubangan, Lord. I declare blessing sa ilang kinabuhi. Salamat o Diyos sa imong pag-atiman ka namo, nga padayon ka ng proteksyon o nagbantay. Labaw sa tanan sa mga daotang espiritu o Diyos nga nigatap dinis kabukiran ako kining gibalik kung asa man sila gikan karon. Pinagi sa imong authority, pinagi sa imong gahom, pinagi sa imong mga labot, pinagi sa imong hamili na dugo, ako kining gipadlong o gihingilan nga mobalik ngadto sa ilang giliganan aron dili makasamo sa katiling bandor. Salamat o Diyos kung nilibuan ka mga ngayon o magabugaw o magahingilin ni Ama. Salamat o Diyos na protektado kami kanunay sa imong gawa. Salamat o Diyos na bisan pa man sa mga katauhan karon ano na yung mga problema. Bisan pa man diya sa kawalan on diya sa espiritu ng hanon nga bahin aron kami magkat-on diya sa imong mga pulong. Salamat, Amahan. Nangingkat na udapit sa kabuntagon ng milatan. Kaya din ang imong mga pulong mga mensahe may dagat na adunay kadaugan kasiguran kausaban sa dagdan sa ilang mga kinabuhi na kami magkinabuhi sumaga sa imong mga pulong mga mensahe. Nung magkimaya, minalagid ka imong tanan, pinagilamang sa imong buktong anak, personal na mo manluluwas ang tanan mag-ingon. Amen o Amen. Sa makausap pa mga isoon, may buntag, labi na sa kinabuhi ni Pastor Elijah, diya sa PSA. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi diya, sa mga tanan ni mong mga kawanan. September na ron. Sa mga ni, October, November, December, daliaran na kaniribang tuig mga kaisong bulan. Nili na mo una-una-on. Peter, medyo labi na hapit na sa muli. Kay tanang maguna-una ka mga kaigsunan nga mahumanan na kontrata. Labi na kung tanang una-una ni mo ba? Labi na ma-enjoy na trabaho. Ngayon, labi na mo kung i-extend. Labi na nindot na ang communication mga kaigsunan. Kung doon na tayo itawag ko, mawili na ka. Kapan hinumdumi mga kaigsunan, atong hinumduman, ang angay na itong kawilihan, ang tawag sa Ginoo sa itong kinabuhi. Sa mga sitwasyon na kita nang hinahanglan, sa tabang sa Ginoo, wala siya nagkulang. Ano na ang Diyos na ngitag pamaagi, karon ikaw o ako, matagyo sa atong mga paminahanglan. Sa akong kinabuhi, igsoon ko kinako. Nagi atiman,
yatagan ug pabor gikan sa Dios. Wala na ko pangandoya ang mga butang. Panatagan mo kang mga butang atong pasalamatan ang Ginoo. Apan dung ka pinaagis mga butang mausab ang atong batasang Pinay. Diha atubangan sa Dios. Mas more pa ta nga magpasalamat sa Ginoo. Kadunay pinasay ang Dios tungod kay ang pagkamaayo ikaw ug ako ipasilati nini adlaw-adlaw bitagaan ta sa maayong kahimtang. Salamat sa Ginoo. Ikan kayo sa KC Magansunan. Nagwaso sa atong mga programa sa akong away Pastora Emijen Kanlan. At ang aning basahon mga igsoon, ang kayo mong continue man ta sa mga greetings o mga request awit makalangit o man sa atong pagkaambit sa pulong sa Ginoo. Ang ato karon nga topic sufficient. Haom igo insakto tong Tagalog pa tama. Una nga doon namin motor usa diri may igsoon na wala ko kabantay na sa among pagdala gikan sa kompanya guba o kay sikanhan man ni mga igsoon guba og hap. Magsige kong ilis og bearing unang ako di sa kulay hangudala kay magwiri-wiri man kay atubangan may naguba itaura na siya ang bearing na dili haom dili sufficient. Una nga ikaw na nakakuha di ka layhang mo gamit una nakuha biglain sa mga motor mga kaisunan kaya ako nga schedule larga magyud mga kaisunan. Muna nga even ang akong ugangan di kanila nang mo gamit kay guyuron makastaplig mura makag isa linggo. Una ang Ginoo ano na yun doon ay pamaagi aron matagbok ka sa imong mga panginahanglan. Ato na ni basahon maigsoon ang ato nga tema the clear and sufficient word. Ang klaro o insakto nga pulong. Unsa may pulong nga insakto basta gikan nas kasulatan insakto na. Apan kung dili na gikas kasulatan tinumutumo na ginamagama ang tawo imagine mauna patupa imagination in mata-mata ayaw mo sugot maigsoon para mata-mata awagoy ayo murag ba parihara na sa pasi ang maigsoon murag engineer sa o nga daghan mga tao sa kalibutan nasama ni anak mga in ingon diri mga kaigsunan ang ato nga text ang ato nga pagkabasahon sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 15 nato sa 18. Si Apostol Pablo mga kaigsunan nagsulat o nagsaysay pinasikat kayo sa balaod sa Dios dili balaod sa tao kay lahi man ang balaod sa tao usog-usog pa ba maong ang magkatawhan kaniadto nga nahimo nga alagad sa Dios sama sa mga apostol kaniadto wala sila nagbuot sa ilahang isulti. Maumangani sa panahon sa mga milagro kaayuhan, mga demon spirit, wala kahangiling ang ubang mga ginsakupan ni Jesus. Kaya naama sila gibuhat na dili haom, dili sufficient, dili insakto. Unang ikaw, natuon kang insakto sa panahon na i-challenge ka, mahadlo ka, magduha-duha ka, labi na dunay iposis. Dunay mga demon spirit nga mo hasol. Ibabalaan man ka, ingnom na ka, ay ikaw, ay doon ako, pareha ba kagbuot. Ingnom na ka na, babalaan makas, daot ang espiritu. Ipaulawan ka isoon. Ato nining basahon, unang ka ng mga tao, nakabalo na silang kaugalingong libuhat, hadlok na oy. Pero ikaw, limpyo imong konsensya, limpyo ang imong trabaho, anong mahadlok mangkas mga daotang espiritu. Sila mo'y angayang mahadlok. Nakahinumdum ko mga kaisunan sa una nga doon ako may giampuan. Usa sa among kauban, siya mo'y nakuyapan, nakatulog, nagsandig na lamang. Nawa ko kabalo kung sa kuya ang pagkatawo. Ampo-ampo siya pa na igsuon, siya mo'y nakatulog. Kaming risbak man mga igsuon.
katong amo ang giampuan sa manuyod kani ato gikargahan mag-orasyon. Madala bago nag-orasyon igsoon. Tawar na. Orasyon ang kani ato igsoon. Ingon diri mga kaigsuonan sa kapitulo 3 versikulo 15 hangtod 18. Adunay mensahe si Pastor Emigene. Good night, PSA, and God bless everyone and the Philippines. Naman sa Ginoo sa imong kinabuhi diha, Pastora Emigene Candelario. Ako kaning basahon. Matud pa diri sa 15 sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 versikulo 15 ngadto kinis 18. Mensahe kini ni Apostol Pablo nga gikuha o gikutlo gyapon ug dunay insakto nga giya. Dili nang istorya man so puro patupa, puro butang-butang, puro minaw-mao, mga im-im, awa di ayo. Ingon diri maigsoon, og isipa ang pagpailog sa atong Ginoo nga usa kakahigayunan sa iyang gihatag aron maluwas kamo. Mao nga dapat atong isipon nga dako kayong kahigayunan ang mga panahon nga ikaw ug ako makadungog sa mensahe sa Ginoo. E kung dili nimo hatagag balor, dili nimo hatagag bili, ay ang imo hatagan og bili katong mga tumong sugilanon na maiskam yung kaana sa kaulahi ang mga adlaw. Kaya dili man na insakto. Puro man na matupa. Wala man as Biblia ang mga igsoon. Magbantay ko na. Una nga ang kung magtudlo kag kamatuoran, daghang masuko nimo, doon ako'y maglagot nimo. Pero mas daghan sa ang mahimuot o malipay. Kaya dili man binaka. Dili man tinumutumong sugilanon. Nagbasig magkapitulo, nagbasig bersikulo, nagbasig pulong sa Dios. Kung ikaw o ako nagbasig ka diha sa Biblia, kinsa may arangan nimong kahadlukan, kinsa may angayan nimong kabalakan, nga pulong man as Ginoo nga imong giwali, dili na pulong ni sister ni brother, pero pulong gani gikan sa katilingban, nangutlo lang sab ka mauman ni iyang gisulti God. Mao man putoy ang gisulti, awa man ay kay kalibutan, yung mo apil-apil po na ka. Otro po kang may ayo. Ingon diri maigsoon, og isipa ang pagpailog sa atong Ginoo nga usa ka kahigayunan nga iyang gihatag aron maluwas kamo. Ang atong minahal na igsoon nga si Pablo nagsulat usab kaninyo. Sa to padaghan ang writer diha sa Biblia, usa na ni anak si Apostol Pablo. Niingon, mahitungod niini, ginamit ang kaalam nga gihatag sa Dios kaniya. Wala nagsulat si Apostol Pablo sa iyang kaugalingong ginamit nga kaalam, kundili gigamit niya ang kaalam gikan sa Dios. Mao man gani ikaw ug ako karon, kung ang imong pagpangalagad, ang imong pagserbisyo, kaalam dinis kalibutan, dili gyud na mahitabo nga mainsakto. Nganuman, magpaturatoy raman ta. Usahay malami ang tawo, mao nga dili na siya makahuna-huna sa kaalam sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Parehang Nabucodonosor ba na nagsalig na siya, hantod ning gapang hinuon siya balik sa sinugdanan. Amen ba? Ano man, nahambugiro naman si Nabucodonosor, niingon naman nga, hari gugogon sa Babylonia. O niya kay ang Dios nakita man si Nabucodonosor nagarbo, di ning gapang siya balik. Mao man na sa katilingban, sa kalibutan, mukamang magkagbalik ay. Mao nga si Apostol Pablo, aron dili siya mukamang og balik, dili siya mahimong ordinary, kay usa man ni siya kabanggiitan kaniadtong magluluto sa mga Kristohanon. Ang iyahang pagkakristohanon nagbase na siya kasulatan. Munang ikaw ug ako kung layhan ka,
nga mahisama ka sa mga katawhan kaniadto, sa mga sinugo sa Dios nga tinud-ano, matinud-ano, naman po yung mga sinugo sa una nga dili matinud-anon ay. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Teresita Acabobis from Bulacan. Good morning, Pastor. Watching from Bulacan. Sapong Palay, Maynila. God bless us. Wow. Una nga, anak kita iksuon. Kaming mga alagad sa Dios, mga pastor, mga pastora, wala mi, dili mi mawali, o dili mi magtuon, dili mi mo sakripisyo o pila ka oras o panahon aron ta muwali dinhi sa social media. Ano man, kay puro pinaspasan imong wali, puro ra title sa simbahan ng imuha. Iwali igsoon way angay. Ingon diri mga kaigsunan, 16, kining mga butanga iyang gisgutan sa tanan niyang mga sulat. Nganong nakahisgot man dinhi si Apostol Pablo kay duna may giya gikas Ginoo. Tan-aw ra gud, mahitungod niini ginamit ang kaalam nga gihatag sa Dios kaniya. Wow, kung ikaw o ako aduna kay kaalam nga gihatag gikas Ginoo, pinasahi ka. Kay dili man na pinaspasan igsoon. Nagsalig man ka sa gahom sa Dios, wala ka nagsalig sa gahom sa kalibutan, wala ka nagsalig sa gahom sa isip katawo, kundili nagsalig ka sa gahom sa Ginoo. Ingon diri may mga butang nga lisod sabton sa iyang mga sulat, mauna. Kay doon na may mga butang nga lisod sabton sa tawo. Maumangani si Jesus ning gamit sa mga sambingay aron katumang gialamon nga nagtuon sa balaod sa kalibutan, di guto kaagpas, di guto makahaom manuman, magsalig man lang sila silang kaalam, pero tan-awa ilang batasan haom ba ang ilahang mga pasalig, lahi ra gyud ang output ba. Siyempre kung when we talk about current, aritas electricity, input o output, kung lahi ang mugawas sa imong input, that is continuity. Maputol gani na diya sa area sa tunga-tunga, ang output ana di na mugawas. Hello, kinsa may mga electrician diya, o hinumdumi ang positive o negative, kay imo gani na siyang ipunon, human yun ang imong trabaho, ulbog yun na. One time ko magkaigsunan na dili na ko ni mention kung asa kong groceryha nangumpra. Lagot kayo ag tag-iya. Ingon siya kinsa may ga-wiring ani ay. Ning ulbo mga igsoon. O niya, gibutangan na biya o pulit ka na bitang putos ba? Siya naagos technician ani ay. Natanawa na. Kinsay giblin ang technician kinsa man katrabaho. Siyang tag-iya o ang technician. Unang ikaw yun ay blimon. Adunay mga panahon mga kaigsunan mag-wiring ko. Ako ginagipacheck sa gitawag nga naa sa katungdanan kay sila may mo checking ana. Kung mo i-deklarar may son insakto ni awa may problema. Pero kung mo ingon nga dili mao, dili mao. Ayaw lang ko pa pumuligi. Dili magyud mao. Dili kay bisag dili mao, ikaw rin mo deklarar nga sakto. Munang daghan kay nagtuon sa kasulatan, nagdeklarar nga sakto. Ay okay ra na pastor ay. Mapaseloon ba ng tao ay. Okay ra ay nang magsigir kag pamayi, magsigir kag panglaki, magsigir kag bisyo, sigir kag panugal. Unya imuhang mga anak, wala ikapalit bisag bitsin. Kanang imong paghago mga igsoon, kung imuha pa nang gibutan sa kasing-kasing una-una, malipay kung si Dodong o si Inday imong mga anak. Magkinagang din sa eskwelahan, makabalong din naginsakto. Ingon diri o, gituis kini sa mga walay alamag. O, tanawa na ko na. Ingon si Apostol Pablo, gituis sa mga walay alamag. Kasagaran na bang walay mga alamag, perting grabihang mo tuis.
ako ni ibalik dire sa taas dapit. Aron ba ito masabtan? Mahitungod ni ini, ginamit ang kaalam matupan ni Apostol Pablo nga gihatag sa Dios kaniya. Kining mga butanga iyang gisgutan sa tanan niyang mga sulat. May mga butang nga lisod sabton sa mga sinulat. Ito is kini sa mga walay alamat, tanawar na. Dito is ni atong walay mga alamat o sa mga mabalhin-balhinon sama sa ilang gihimo sa ubang kabahin sa kasulatan o ingon nagtukmod sa ilang kaugalingon ngadto sa kalaglagan. Mao gani ang tawo magsigig usog-usog sa pamaagis Ginoo, sila ra maoy nagtukmod sa ilang kalaglagan. It meaning to say, sa buot nato gipasabot, kung dunay mga tao nga sama niini sa ilahang sinultihan, sila ra po'y maulawan. Laro dili, puro man patopa, wala man nagbasi og Biblia. Mao nga ikaw ug ako, kung layhan kang magkat-on diha sa pulong sa Ginoo, magbasa ka, magtuon ka, magsakripisyo ka, aron ka dili madala sa mga scammer sa kalibutan. Versikulo 17. Pero kung imo nang kinabuhing maigsoon, ma-enjoy biya ka. Kaya kanay mo batasan o kinaiya, makuha-kuhaan binaintahon igsoon. Sulay lagin mo. Ang problema magod, dili lamang din ko mo sulay, pastor. Oy, maigo, magkukuhaan eh. Mao nga dili takagkaton. Kaya dili masabta mo tuki. Mas ato pang bukitlaon atong cellphone. Kaya naay makalingaw sa mga mata sa cellphone. Hasta ikaw giuwat. Gi-scam kasi mo kaugalingon nga kalihukan. Nagbularat na imong mata mag-egsunan, hasta imong trabaho, wa na nihino kay malungag, wa na kay bugas, ugon sa diha. Wa na gani kay makuy-kuy. May pay na mugas tama egsuon og pilit. Makasunan pa ta. Kung atong ipasalamatan ang Ginoo, magahi ng anagon diri man kay egsunan, di na sa masunan. Pasundan na sa namo na og bugas. Di ba nindot ang kinabuhi nga dunay Ginoo? Di ba nindot ang dagan sa flow sa imong kinabuhi inis kalibutan nga ikaw ug ako nagtuon niini? Labaw sa tanan dili lamang only nagtuon, kun dili nagkinabuhi sumala sa imong gitun-an. Kay kung nagtuon ka kasulatan, pastor, pastora ka, unya diha sa tinimbang peting magubaan imong batasan. Dili haom ang imong pagkatawo, dili fit, dili sufficient. Unya ang mga tao nga tinud-anay nga nangalagad sa Ginoo, mao man ingnon nimong kana siya, di na mao. Ikaw ra poy mo. Mo man na, di man sa kumukidibati nimo. Di man sa kumuhatag nimo panahon. Ano man, akong gubon ang akong pagkatawo sa mga taong mga guba. Ingon diri mga Exod 17, apan kamo nga mga hinigugma, nasayod na niini. Wow! Nindot kung ikaw nasayod na niini. O sa diha nga ikaw masayod niini, ampingi, tipigi, alimahi, diha sa imong kasing-kasing, ug huna-una og salabutan, kay maunay mo dala sa tinud-anay nimong kalampusan. Imin ba? Wala man kay desisyon kung lahi diri, lahi dito, lahi sa atubangan, lahi sa nuyo. Wala kay insaktong direksyon, kay maminaw man ka, side to side, back and forth. Muna, guba ginag mo kinabuhi. Unsay gingon diri, apan kamo, mga hinigugma, nasayo na nini. Busa pagmatmon aron dili kamo madala sa mga sayop nga mga malapason sa balaod ug mahulog gikan sa inyong kalig-on nga baruganan. Mahulog di ka igsuon sa imong ligong baruganan. Mabiktima man ka, maiska man ka,
Mao dapat sufficient, insakto ang imong pagtuon diha sa pulong sa Ginoo labaw sa tanan with application. Unsa mo po na pastor? Sinagol man ang English nimo. Unsa na application pag-apply ba? Actual, hands-on, dili theory. Munang kaming mga technology mga igsuon with action. Dili lamang sigid tuon anang among gitun-an nga major. Ingon diri mga igsuon. Tanawa na ko diri. 18. Mahulog man kas imong barugaran 18 ningon diri. Padayon hinoon kamo sa pagtubo diha sa grasya ug kahibalo sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo kay iya man ang tanang dungog hangtod sa kahangturan. Amen. Asan day ang dungog? Asan di ay igsoon? Naa ni Jesus. Unya nag-ingon pa gyud ang Biblia. Hangtod sa kahangturan. Grabe sa. Unsay giingon diri sa Biblia? 18 tan-awa lagon igsoon. Padayon hinoon kamo sa pagtubo diha sa grasya ug kahibalo sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo kay iya man ang tanang dungog hangtod sa kahangturan. Wow! Mao nga sa ikaw, mao nga ikaw ug ako nga nakahibalo sa pulong sa Ginoo, padayon kay diha sa imong pagpadayon motubo gyud ka, mulambo gyud ka, mo grow up gyud ka. Wow! Grabe. Ano man na makainsaktong desisyon, na makainsaktong baruganan, diha sa pagtulunan, diha sa kamatuoran, nga mao ang minsay Ginoo, nga mao'y mukiya nimo, bisan sa mga pagsulay, dili gud ka madala ug maluya. Kay naamay insaktong pundasyon, ang imong pundasyon mao gyud ang minsay Ginoo nga maoy mulig-on nimo, maoy muhatag nimo encouragement kanunay sa kinabuhi dinhi sa silong sa langit. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Foreman Saldi. Amen. Salamat sa minsay sa Ginoo. Maayong buntag pastor from Siquijor City. Siquijor. Salamat sa Ginoo, Brother Saldi Tano from Siquijor. Kumusta man mo diha? Hapit na inyong mga mahuman ang project nga gitawag og Hotel and Convention Center. Tayo welcome magagsunan kay na kana nga Siquijor nasakop na mana sa Negros Island. Unang ang Siquijor ug ang Negros nagkumbay na siya pagkakaroon. Tayo welcome. Ang Dios magahanay nining tanan. Anytime magagsunan makabisita lang ko diya sa kinatibuk-an unya pohon sa Siquijor Rizal. Muna kong ipangayos Ginoo, nanining tanan, nasayod ko maghihanay na sa Dios ang tanan. Mga challenge, mga kalisod, mga pagsulay, ikaw o ako, gilikon ni ining tanan ekson. Itong pasalamatan ang Ginoo, na sa kanunay ang Dios magakupot sa matag desisyon, matag plano, nga atong giplano, kanunay gunato ikauban ang Ginoo. Kumusta mo diha brother Salditano diha sa Siquijor. Ilabi na sa mga igsoon brother Junjun Tano og di Dumril G og sa atong amigo diha na si Sir Wendel Lazo, ang atong safety officer supervisor. Akong amigo mga kaigsunan, di mo gusto siya kasabot o binisaya o sige na itong kinagalog. Unang akong pasalamatan ang Ginoo, ilabi na ni Pastor Brawley Duhay Lungsod o ni Pastora Roslyn Duhay Lungsod o sa mga kaubanan diha. Ay time welcome mga kaigsunan, namimiss na ko yung manginhas diha sa daan nga pier sa Siquijor diha sa Pangi. Una nga sa diha nga nahimok ta nga kabahin ang tinuon mga kaigsunan. Una na ko na-encounter ang mga bad spirit. Mao ginay ako na-encounter kaniadto. Wala man kabalo ang mga tao diha. Although mutuyo ko sa alas 11 sa gabi, giingnan ko sa mga tao diha, wa diyo ka mahadlok diha. Anong mahadlok man ko?
kinsa may atong gikahadlokan kanang mga demon spirit nga gihulog sa Dios, ikaw ug ako anak ka sa Dios. Unang kami ato mga kaigsonan, katong tanan mga igsoon gitraining ta aron sa pagkabot, aron ang seguridad sa imong kinabuhi na alagyo sa Dios. Ilabi na sa kinabuhi ni Dong Johnny Uyang Guring, napatingali karon diha mga kaigsonan, kay wala pa man mahuman ang inyong nga project diha sa mao nga lapit. Mauna na ro'y pinakataas nga building. I'm welcome mga igsoon sa atong pagbalik mo try ta diha katulong mga kaigsonan within pipila ka mga panahon. Na makakatulog ta mga kaigsonan sa atong pagbalik, dili na gansang-gansang, dili na gahi. Musulay gyud tag katulog diha within one night mga kaigsonan. Diha sa nindot na unya nga mao nga hotel at convention center. Ana maguna, ikaw ug ako kung magsakripisyo ka, unsa man day ang bunga sa imong sakripisyohan. Di ba kadaugan kasiguruhan, kausaban sa dagan sa takbo ng ating buhay sa sanglibutan. Ingon diri mga kaigsonan, tan-aw ra gud dias ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 7, og ang Dios maoy magtabang kanimo sa pagsabot. Kung ikaw di katabangas Ginoo sa pagsabot, magpataka ra gyud ta igsoon. Magpatupa ra gyud ta, mag-im-im ra gyud ta. Salamat sa Ginoo. Adunay mensahe si Foreman. Amen, sige pas. Kay mag-prayer ta sa bandilaan. Wow. I welcome mo igsoon. Kay mana tayo atong nakaadto mamis bandilaan mga kaigsoon one time. Mao ni pinakataas nga sa history magud ang bandilaan mga kaigsoon, mao nay mga barangan daw dihas kinatasan. Mao niya katong ilahang kawa kaniadto nga ilahang gilanala na tinuod maguna social media maguni. Wal dili man ko maulaw mga igsoon kay mao nay tinuod kay si Pastor Brawley Duhay Lungsod, siya mao'y nahibalo sa history sa bandilaan kay taga diha maguna sila. Ang pangi nga gikahadlukan bisan taga diha nakabalutaan na niingon sila, ikaw ka mahadlok diha? Ano mahadlok man ko? Nga dili makutaong karboso. Ang akong gihadlukan kung mubiya nako ang Ginoo. Bisang asa ka, bisang adto pakastunga sa dalakit, mga pangpang, kung doon na kay Ginoo, kisa may mangilabot nimo, mga tiki. Mauna igsoon, mauna kanunay tang challenge niya na, aron masulayan ka, o tinuod bagyo kang iya kas Ginoo. Ay kung dili gani ka tinuod iyas Ginoo, dili nimo makikistorya ang mga demonyo. Tinuod na igsoon, naka-encounter dili palang dugay atong gi-interview. Kinsa may ngalan nimo? Nalimot ko siya ngalan. Ning tubag. Makikistorya na igsoon. Yan naman hadlok man na sila mga igsoon. Tanaw ra gud si Jesus, dili man nimo atong topic ang milagro. Kung dili haom diya sa Biblia o sa pulong sa Ginoo. Kay kung doon na kay pulong sa Ginoo, wag mo kay gikahadlokan labi nas mga demon spirit. Kay ang imuhang pulong hait pa sa espadang duhay sulak, magpadulong pa lamang gani ka, nakaila na nimo sila. Tanawa gud si Jesus sa diha nga nagpadulong siya sa usa ka area nga dunay demonyo sa usa ka tawo. Niingon ang usa ka tawo, onsay toyo nimo, ayaw kamig sakita. Ingon si Jesus, pahawa diha ning hangyo pag demonyo, ayaw adto mis mga baboy papuya. Mutong gihingin na ni Jesus ang demon spirit, tuas mga baboy pa mo nagkakulkulay pa mo sa dagat, nangamatay ta. Ana na mga igsoon, pero ayaw pangaraste. Hinumdumi kung naa si Jesus, hinumdumi magkinabuhi ka sumala sa Biblia. Salamat sa Ginoo sa imong nga mensahe, Brother Saldi Foreman. Yes,
time will come, mag-prayer ta sa bandilaan. Maunay atong gipangayos Ginoo, nga ikaw ug ako, kitang tanan, magkakahiusa diha sa buluhaton sa Dios, dili pinaagi sa pundok, dili pinaagi sa relihiyon, dili sa karitula. Ikaw ug ako ang karitula nga atong gipasilungan, kana siya gihimo na lamang na aron ikaw ug ako dili mahimo nga illegal sa katulungan. Usa na ka requirements sa usa ka pagtulunan, apan ang tinun-anay nga requirements mao ang imong kinabuhi ug ang balaang kasulatan, kay diha mga kaigsoon, ikaw ug ako doon na kay authority gikan sa Ginoo. Matud pa ni Apostol Pablo, ang iyang pagsulat, daghan niyang mga sinulat, apan dunay kaalam gikan sa Dios. Mao na nindo. Ingon diri mga igsoon, padayon hinuon kamo sa pagtubo diha sa grasya ug kahibalo sa atong Ginoo. Grabe. Kaysa diha di ay nga magtuon ka sa pulong sa Ginoo, mutubo, mo grow up ka diha sa kahibalo ni Jesus. E kung dili ka magtuon, dili ka mo sakripisyo, dili ka magpulaw, sa may imong iwali. Magsige ra kag patopa ang mga igsoon, maingon ra ka nga kanus amang gitukod inyong simbahan sa year sa tong hira mga igsoon. Na, usaon na. Ingon diri mga kaigsunan, sa kahibalo sa Ginoo, sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo, kay iya man ang tanang dungo hangtod sa kahanturan. Kisay imong ipasidunggan? Simbahan? Title sa simbahan? Dili si Jesus. Kung si Jesus imuhang pasidunggan, to God be the glory. Ikaw o ako, mutubo gud ka sa buluhaton diha sa Ginoo. Ingon diri mga kaigsunan, ito ni basahon mga igsoon, ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 15 ngadto sa 18. Ikaduhang Timoteo mga igsoon kapitulo 3, ingon diri mga kaigsunan, kapitulo 3 bersikulo 7. Unsay giingon diri sa kapitulo 3 sa ikaduhang Timoteo mga igsoon? Ingon diri mga kaigsunan, og ang Dios maoy magtabang kanimo pagsabot. Kay dili ko tagtabangan sa pagsabot sa palang kasulatan, daghan bing naturiring gud ani. Kana bang naliso ang una-una minglayat sa kahoy kay iyang ipagbasa, iyang magi-ordinary. Ayay, kay daghan man kay mga laglom kay mga sambingay. Niingon man siya nga, murag dili man ni mao. Sayop man ni, labaw sa tanan, sa iyang pagbasa, sige mag-isod ka igo. Sakit magod kayo ang Biblia, igsoon. Unya ang iyang batasan, di magyun mahaom sa iyang gibasa nga Biblia. Ninglayat sa kahoy, oy. Natuyok ang iya ang tornilyo siyang utok. Sa dili ni mao. Kani ako ang isakto, siya mo isakto, kaning layat man siya. Adi human. Mingaw, hasta yung kinabuhi, mingaw. Nalibog man. Dilibog man hinoon siya mga igsoon. Tanaw na ko dire sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 7. Insay muhatag nato o kaalam ani. Kahibalo, tanaw na ko. Palandunga, kining akong gisulti kay ang Ginoo magtabang kanimo sa pagsabot sa tanan. Gikinahanglan atong pamalandungan sa atong pagtuon sa balang kasulatan nga maghatag nato og dugang pagsabot ang Ginoo. Kay kung ato lang pagsabot-sabot igsuon, magpatakar man ta. Labaw sa tanan, dili ta magkinabuhi, sumala sa pulong sa Ginoo. Adunay mensahe si Ma'am Norberta Tratse from Bulo Bindoy, Negros Oriental. Good morning, Pastor, o sa tanang nagasunod niining imong tulumanon, niining takna sa kabuntagon, dalaygon gayon ang Dios watching here in Bindoy. God bless us all. Wow. Ikan gayon sa Bindoy, Negros Oriental, always magduni si Ma'am Norberta Tratse. Sikat pa ni sa pagsugod nato, niyatong labay na
mga uska tuig naman ta mga igsoon, tingali hapit na ta aduha na sa mga kaigsunan, hapit naman muin ang atong 2024. Nagsugod ko sa 2023 tingali to karon niadtong mga panahon. Unang akong gipasalamatan ang Ginoo. Nadaghang kay mga challenge ba? Daghang mga kalisod, daghang mga problema, labaw sa tanan diya sa financially, wa man tama undang until now. Nagtingog ra magyapon ng FM radio. Pero doon ay tayo mga kaisunan nga, siyempre, magawa ng mga gamit, mutingo pa ba? Di na, uy. Ato kung papahawayo na lang magkadyot mga kaisunan. Pero ang Ginoo mga kaisunan, di man sa mahutdan pamaagi. Ingang tanaw ra ko diri mga kaisunan, palando nga, kining akong gisulti. Kay ang Ginoo magtabang kanimo sa pagsabot sa tanan. Ikinahanglan ang imong pamalandungon mga igsoon nga ang Dios mo tabang nimo sa pagsabot o pagkaton o labaw sa tanan. Kung gusto kang magkaton, dili diya ka mo undang di ka kakaton. Mao na prinsipyo sa mga tao nga dali mo uminto. Dili man na mo undang. Nasa akong kinabuhi igsoon, di magikumuundang di ko kabalo sa layhan ako makatunan. Bahalang magabinan ko. Atong igsoon diya brother Dodoy Kadosali. Hawa naman kailangan ako may igsoon pagbisita nako atong Domingo. Ganingon man siya, kinsa man ang gapadulong. Ingon diyang bata na, ato magunang siging walay diha makadlawon, isa mo pa. Wa naman ko kaila, wa isa kaila mga kaigsoon nga siya may katudlo na kugita. Mauli ko diri mga igsoon alas 11 gabi, alas 12. Unya ka ng tikwe, gikan kog lunoy. Kung hadlokan kayo ka, kuwa kay Ginoo, ay na, mahulog ka pang diha sa kang wala. Kanang mga suba diha nga alagi ang pitingit-ngita. Mag-una-una kang dalagan anang mga nagkapay-kapay nga mga kabugangan o kahagunoyan. Napay mga tikwi. Kunya, muagi ko sa mga area nga, giingnan nga, kaniadto maigsoon nga, ayaw biyang kumpiyansa diya, narabagi magtuwan. Ako yung gisilip-silip maigsoon sa mga area nga, yan ang bitang mga hilan mga igsoon, doon ay pang-pangdiri nga gitawag og kantalaki. Nga kaniadto mga igsoon, nga among silingan, gisagpa diya, kato si Chuinot, gulang naman to, tingali, wala na to mga kaigsunan, mura gikuha na to sa Ginoo, ang una pang mga tao, gisagpa, oy, karag-karag ko mga igsoon, nag-ingnan ko, ayaw biyag anak diya ha, kay hila, ang rabadyo na, ako ra usa mga igsoon, kada hapon, mamingwit, manawa ko diya, 200 kapin akong tawa, managtag man ko, sa mga hilan nga mga giingon nilang mga inaay mga engkanto daw, wala ko nang hagit apan akong gibutang sa akong una-una kinsa may labaw ang mga engkanto ug ang Ginoo. Nakakuha ko diha mga igsoon, dunay ngalan nga asa. E is E, patay na ang bais pagkaugma. Di ako gisudan man diha sa dalong nga nakuha. Unang akong kauban kani adto ingon siyang dili ko mana diha bro kay mabungol makuno siya, manimahon yang pinya, manimahon nang ka bisagway tanong nabay tanong man ang pangpang. Unya kung mandalagan ka asa makapaingon patay ka. Munang sa kahadlok sa tawo, hadlokan mao ni mo patay nato ison. Katawaan atas demonyo. Amen ba? Mao nga niingon diri mga ison. Tan-awa ra ko diri mga kaisonan sa unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 6 ngadto sa 16. Lahi ang kaalam sa kalibutan ug ang kaalam sa Dios. Gi-clarify gyud ni Ikson. Kay ang kaalam sa kalibutan puro ra pinaspasan. Apan ang kaalam gikan sa Ginoo nakuha diha sa balaang kasulatan. Dili ra ba gyud nimo ilang mga Kristohanon igsuon? Kay hangtod karon naapay mga Kristohanon tingali sa Luzon, Visayas and Mindanao nga muingon ayaw bimo ana diha hilan na ba niya naarabay ako adiha gihanlo ka ba ko nahuman gud ka mas labaw nimo gikahadlokan ang mga demonyo kaysa Ginoo. Kay kung ikaw ug ako nahadlok pa kas Ginoo mutuman ka sa sugo sa Ginoo kaysa mga demonyo. Amen ba? Kinsa may tag-iya sa imong kinabuhi? Mga demon spirit or ang Dios?
ibutang sa imong kasing-kasing una nga ikaw iyas Ginoo, dili ikaw iyas demonyo. Maunay klaro igsoon. Lamang magkinabuhi ka sumala sa balang kasulatan. Kay kung dili gani ka magkinabuhi ni ini maigsoon na bahagyo ng imuhang tingkoy unya. Bisan sa gabi digod ka mulakaw. Mamagani diha sa mga panultihon kung ang taong tapulan may nga mananga. Di ko mulakaw bugawas ako panimalay kay tunay liyon dito kaatang. Istorya ra maguna rason. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Noemi Piano Caranel. Good morning pastor, good morning usab sa tanan nga mga Caranel family. Ato apat tingali ni sila sa Batangas o sa dapit sa Maynila igsoon nagwats. Ato ning basahon tanawa ra guning kahibalo o kahibalos kalibutan. Mao man gani ang atong topic karon, sufficient. Ang atong nga tema, the clear and sufficient word. Ang klaro o ang insakto nga pulong. Ang insakto o klaro nga pulong nahaong gina sa Biblia. Dili na siya pinaspasan nga ginabagama lang sa tao nga iyang kaugalingong emosyon ray iyahang masunod. Kay ikaw o ako kung magbasa ka niini kung emosyonal ka na kay gihimo nga dili mao magsige man jud ka kaigo bisan kung saon. Kaming mga alagad sa Ginoo nung nagmatinud-anon nagaigo na miani, gikurihan na miani, gilimpyuhan na miani, gibadlong na miani. Amen ba? Pero kung dili ka layhag badlongon, dili mo na ni mo basahon mo ingon ay ari ra ko aspikas bi. Murag maigot man paani ay. Mao nga sa panahon nga ikaw mawali, mahadlo ka maingon ka ay naaman si sister maigot tingali ani ay. Dili niya ni mo simba sa Domingo. O sa may palaybuhon nimo. Na nahadlok kas mga tao, wala gani ka mahadlok sa sugos Ginoo. Angayan bakang panalanginan. Angayan bakang hatag kag katungdanan gikan sa Dios nga hadlokan makang pagkatawo. Amen ba? Dapat isulti ang kamatuoran kay ang kamatuoran mohatag kanimo kanako o kagawasan dili only sa akong kinabuhi kun dili ikaw ug ako kung magkat-on diha sa pulong sa Ginoo. Ako layhan mako magkat-on. Layhan mako kahibalo gikan sa Ginoo. Dili makulayhan sa kahibalos kalibutan kay nakahuman na matag eskwela-eskwelahiyo. Diba? Nahuman naman ako pangandoy kaniadto dili sa kalibutan. Wala man ko pakyasas Ginoo. Pinaagis Ginoo, nakalampos ta kay dunay Ginoo. Uma naman, matupas akong amigo, pastor, nadawat na nako ang akong gipangayo sa akong kinabuhi. Tanan akong mga igsoon, tanan akong mga parinti, ako nang nahibalag ang akong mga igsoon. Unsa pa may akong pangitahon. Diba? Diha nimo makuha ang lintunganay sa rason o pinulungan sa usa ka tawo nga natagbaw na siya. Apan kung ikaw o ako, kung dili gani ka matagbaw sa katungdanan sa kalibutan, sa katungdanan nga naa nimo karon, magsigir gyud ka. Pagbuhat og dili mao labaw sa tanan, pagbuhat og dili mao atubangan sa Ginoo. Kumusta man sa panahon nga i-challenge ka? Tan-aw ra gud si Job ning sa kasi Satanas dito nagtuo man siya nga si Job musurrender diha sa Dios. Nauwat si Satanas, naglagot siya, balik siya dito sa kastaas. Di man di ay madala na ako og kuwat ning imong alagad. Nagsigira na siya communicate. Tawag na na kay Son. Mayroon po mo, yan na rin ay cellphone sa una, pastor. Si Satanas o ang Diyos, labaw pa na sa cellphone. Ay musulod na sa imong kasing-kasing. Musulod na sa imong una-una. Musulod na sa imong pagkatawo. Dili na unya ka mao. Amen ba? Ingon rin mga kaisuna.
Unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 16 ngadto sa 16. Gikan sa 6 ngadto sa 16. Nagisgot ni mga igsoon nga ang kaalam sa kalibutan ug ang kaalam sa Dios dili binito magkapareha. Ay ang kaalam sa kalibutan mga igsoon dinhi ra man nagistadiha ra man diri. Mga article 1, article 2, usa pa to Republic 1. Ginama mga kaigsuran sa aron himuong balaod. Usahay ni balaod mga igsoon dili na nimo masabtan kay dunay balaod nga dili na gyud haom alang sa tawo. Pwede na magminyo tingali ning bayi, puro bayi, laki o laki. Kunya di as Biblia kay dili man na pwede. Na di as Biblia mga igsoon ni okay na Biblia. Unang buabot yung panahon mo kontradik yun na. Munang kitang nangalagad sa Ginoo mga kaigsunan magbantay kita. Moingon ko ka mga igsoon nga ay gobyerno maguna. Yes, gobyerno. Pero di as gobyerno Ginoo dili na siya mao. Unang ikaw mga igsoon kung pastor ka, pagkaslong kag laki-laki ako di ko bahala kag tangon ko sa ako ang pagka mga ngasal o matay kasal. Lisensas kasal. Kaysa ibaylo na ako mga kaigsunan akong tidigna diha sa tubangan sa Ginoo. Dili na ko na. Ingon diri mga kaigsunan sa unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 6 ngadto sa 16. Ingon diri mga kaigsunan dunay mensahe si Ma'am Noemi sa Bulacan pastor. Sa Bulacan di sila mga kaigsunan. Naminaw karon ato ang igsoon ato nga viewer mga kaigsunan sa Facebook live si Ma'am Noemi Piano Paraning. O salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Marlene. Sa mani sa tanan nga mga samani mga kaigsunan. Adunay sa mensahe, good morning pastor, good morning usab sa mga Samani family. Labi na din ni sa punglo mga kaigsunan sa mga sakop ni Dong Jojo Samani. O niya, mga anak man ni sila kani adto ni Nong Jolie diya sa Tadtad. Muna nga mga Samani kani adto, doon ako yung mga classmate kani adto mga kaigsunan labi na sa mga Kalumsab family. Munang tanang mga bata karon, labi na sa mga anak ni Dong Dodoy Kadosale, wala na nakailaki, wala pa man na sila kani adto. Nag-eskwela ko sa una o high school. Wala pa'y high school din ispaleo sa barangay Santo Niño. Munang ka ng bagong mga henerasyon karon, wala na kabalo sa akong kinabuhi. Wala sa na sila kabalo sa akong pagkatao kani adto. Mao nga dili na sila kaagpas o kinsa ka o kinsa ko atubangan si Ginoo. Mao akong gi-challenge ang matag usa ka kinabuhi. Sa gikaingon ko na ang akong kinabuhi kung atong isulat og diary dili na mahurot og usa ka adlaw na kong sinulat. Apang tugad bida glory kining tanan akong gipasalamatan ng Ginoo. Kay pinaagi niini nga mga challenge nga moabot sa atong kinabuhi, dinhita nagkat-on, dinhita na bago, dinhita nakakuha og pundasyon kung unsaon nato paggamit ang panahon ug gininhawa nga gikan usab sa Ginoo. Ingon diri mga igsoon sa unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 6 ngadto sa 18. Matud pa diri mga igsoon. Apan alang ni adtong mga hamtong na sa ilang kinabuhing espirituhanon. Diingon ang Biblia ni adtong hamtong na. Ang problema, ikaw ug ako nga nangalagad sa Ginoo kanus amanta mahimo nga hamtong diha sa espirituhanon nga bahin. Kaysa mga bag-uhan nga nangalagad sa Ginoo nga nahimong Kristohanon nga mao na hinuoy nga hamtong. Imin ba? Mao na hinuoy na season. Dili ta pwede magpaulahi. Dili ta pwede nga ang naulahin na hinuon nato mao na hinuoy nakasabot diya sa pamaagis Ginoo. Imin ba tanawa ragot naguluhan kini kaalam sa Dios apan alang ni adtong mga hamtong na sa ilang kinabuhing espirituhanong bahin. Naghisgot ako kaalam hinuon dili ini ang kaalam nga iya niining kalibutana o mga kaalam nga nagmando niining kalibutana. Natanawa ra ko na nga mga lumalabay lamang, gi-clarify, gi-examine,
dinhi sa pulong sa Dios nga atong gibasa. Nga niingon dinhi sa kasulatan, ni adtong mga hamtong na diya sa espirituhanong nga bahin, apan dili kini kabahin sa kaalam dinhi sa kalibutan, kay ang kaalam nga nias kalibutan lumalabay lamang. It meaning to say, ikaw o ako nga nakaangkon sa kaalam sa kalibutan, dili sab na giingon, dili na ta nagkinahanglan. Apan hinumdumi, mas more panimo hatagan ang kaalam o kahibalo nga gikan sa Ginoo. Amin ba? Kinsa may tag-iya sa kaalam nga naanimo karon? Ikaw? Kinsa may tag-iya sa mga butang nga naangkon nimo? Ikaw? Ako? Dili. Munang ako di ko muangkon sa mga butang nga napiyal-gipiyal sa Ginoo nako. Muingon nako, gipiyalan lang tas Ginoo ni anak kay kapiyalan tang. Kung di mo nang angkunon, muha nang imuha ng gininhawa nga naani mo ron, kanang kusog naani mo, imuha na. Ako anak, dili oy. Igo latang gipiyalan ini. Mao nga ikaw ug ako, kung doon na kay kaalam din sa kalibutan, ayaw sab nagipasigarbo. Kay kung mapasigarbohon ka, may nga man, di na ako mabunglay, oy. Di na ako magdaro, di na ako magpakita kung sa pa. Professional good ko. Hinumdumi mga igsoon, bisan asa ka, bisan adto ka sa syudad, bisan adto ka sa kabukiran, bisan kung nakakat kung kas balaang kasulatan, dili na nimo ikaulaw. Ano man, nakasabot kas kinud-anay nga lintunghanay sa kasaysayan diha sa balaang kasulatan. Lakaw magani si Jesus. Amen ba? Magpuyo magani isang dili kutso. Magpuyo magani siya nga dili na asa nindot nga kahimtang. Ikaw pa, ako pa, igsoon diri. Ingon diri, ang kaalam nga akong gitudlo mao ang tinagong kaalam sa Dios nga iyang gililong sa tao. Wow, mao na. Kay ang kaalam nga gikan sa Dios gililong dianis mga tao. Mao nga ang mga tao dili ko na kasabot, labi nagtinud-anay kang muwali. Dili na kaagpas oy, magluon man na. Moingon man na. Ay, ako tingali giiguan ni ay. Inumdumi dinhi sa FM radio, wala ta nagminson og tawo, wala ta nagminson og pamilya, kundi ang atong giminson ang Biblia igsoon. Mauna nga ikaw ug ako kinsa ang maligsan sa pulong sa Ginoo, ako ug ikaw dapat maligsan gid ka. Maingon po ka maigsoon nga, bita na pastor kay maligsan man ta. Aw, mao gani mahitabo. Aron ta dili maligsan, atong paningkamutan ang pulong sa Ginoo nga atong magkinabuhi aron ta dili maguol mag-alboroto ning atong pagkatawo. Ikaw naman po, ako naman po makabenepisyo man. Unang sa akong kinabuhi, sa diha nga kanunay kong gikurihan sa pulong sa Ginoo, gibasa nako ang mga panultihon gikan sa bersikulo 1 sa kapitulo 1 ngadto sa kapitulo 31 kay 31 naman ang panultihon na agyutanan diha. Kanang imong batasan, kanang imong kinaiya, kanang imong pagkatapula, kanang imong pagkahambugiro, kanang imong hatanan na agyo diha sa kapitulo diha sa panultihon. Proverbio na mga igsoon. Sulay ra ko na ninyo basa, dili man nakahutdan og sa kabulan. Panultihon. Proverbio mga igsoon sa English ba. Diha gyud ka mausisa kung kinsa ka. Kay dili gani ka layhan, kay primero pa lamang nga introduction, ikaw na gyud ka gani. Ingon diri mga igsoon. Og wala, ningon diri sa city. Ang kaalam nga akong gitudlo mao ang tinagong kaalam sa Dios nga iyang gililong sa tao apan gipili niya alang sa atong himaya bisan sa wala pa himoa ang kalibutan. Anawa ra ko na wala pa ang kalibutan na ana ang pulong kung sa may giingon niya sa uwan uno-uno ang pulong uban sa Dios o ang Dios pulong. Walay makatugkat sa pulong. The Bible says that Jesus
was loving, kind, and good. I Napadayon ta maison saglit ang atong oras taas naman maison ato ni padayon. O walay pangulo ni ining kalibutan nga nasayod sa maong kaalam. Mao man gani ang kaalam ang mga pangulo sa kalibutan. For example, ari ka sa laing nasod, mga prime minister. O ari ta sa Pilipinas, presidente, pero wala ta nagminsod kinsay presidente, pero kinsay nakaila. Mao man gani tanawa na ko no. Ingon diri. Og walay pangulo ni ining kalibutan nga nasayod sa maong kaalam. Kay kung nasayod pa nila kini, wala unta nila ilansang sa krus ang Ginoo sa himaya. Sa panahon kani adto mga kaigsuonan sa paglansang ni Jesus, kung nakabalo pa sila sa kamatuoran, dili mahitabo ang pangulo ni atong panahona nga si Herodes igsoon diya sa balang kasulatan muoki siya nabitayon si Jesus. Maumangani nga ang mga tao ning singgit ilansang siya sa cross, ilansang siya sa cross. Unsay gihimo ni Herodes, minghulog siya o panaton kay mao matoy balaod kani adto nga ninghurar siya nga wala say kalabutan sa paglansang. Pero naagyapon say kalabutan kay siya may pangulo. Nagpasabot lamang to nga nahadlok siya pagdepensa sa mga tao kay siya may patyon. Klaro dili. Unsay nahitabo sa pagkahulog ni Daniel dito sa mga langob sa leon. Sa diya nga nimpirma na si Haring Dario, nahadlok si Haring Dario. Kay niingon ang mga kontrabida, dili na mausab hari. Kay ang imong pagpirma o ikaw musupak ini, ikaw mo akong ihulog sa leon. Nakabalong man ang hari maigsoon kay siya kung siya mo ihulog sa leon, bisag hari siya sa maong nga nasod, patay man gyud siya. Aniingon na lamang siya mo igsoon ni Daniel, luwason ta ka Daniel sa imong Ginoong Dios nga imong gialagaran. Kay gilawas man gyud tinuora, naon sa may hitabo. Niingon si Haring Dario, hala kwa ato mga tao nagbutang-butang aning tawhana kay hasta ang ilang pamilya ihulog nako sa leon muna ay magsakripisyo binong pamilya. Unang magbantay tas atong pagpangalagan kay kitang amahan o ginahan makaluluoy ng atong mga anak ay mauman ni atakihon mga kaisunan sa mga dili mao nga kalihukan dinis kalibutan. Ikaw dili ka maunsa kay sakto tingali ka sa imong una-una ay soon. Maangin mo pamilya dili ka maluoy. Ingon diri ang naibi, hinoon sumala sa giingon sa kasulatan, ang wala makita ug madungog ug ang wala gayud palandungan sa tao, mao ang giandam sa Dios ni antong nahigugma kaniya. Wow, grabe. I want to live as Jesus did. Mao ni nindot. Tanawa ra gud maigsoon. Hinoon sumala sa giingon sa kasulatan, ang wala makita ug madungog ug wala gayud palandungan sa tawo. Mao man gani ikaw ug ako kung gamiton ka sa Ginoo, tinud-anay nga gamiton ka moingon man diya. Kini tawhana murag maay pa man ko ani. Kini tawhana murag bright man ko ani. Magsige ra kag indik-indik sa imong kaugalingon. Kini tawhana murag labaw ko ani engineer ko, doktor ko, filosofi ko. O niya daghan pa ko nahuman. Unya kini Hinoong tao nga murag manig musimos. Ikaw ra pud ikaw o ako, kung dili ta musimos atubangan si Ginoo, isay may magbuot, tawo o ang Ginoo. Unang matingalan ng mga tao, ikaw o ako, kung layhan ka mga kaisunan, na dunay pinasay sa gikan si Ginoo, pangayo ang kaalam gikan sa Dios. Hinumdumi si King Solomon, niingon siya, amahan, dili ko mangayo butang, dili ko mangayo o kadungganan, dili ko mangayo o taas ng mga kinabuhi, tanawa ron ni mga tao, magagsigampo, tagaay ko Ginoo taas nga kinabuhi. Unya tagaan kag taas nga kinabuhi niya magkamang-kamang na hinuon ka. Nya na pa kay kinabuhi nagsakripisyo na hinuon ka. Ning komot na kas imong kaugalingong baho. Kay gikuli-kuli na maison in klarong pagkaistorya. Kay asa man di ay. Kay batot pa makaisunan may pay
bata tagdon kay sa tiguang. Unang nagampo kong maigsoon, nga kung kuhaan ko sa Ginoo, kung hatagan pa mako og insaktong panahon nga moabot og 70 kalibutan. Kanang dili ko mukumot sa kung kagalingong hugaw igsoon. Ang akong mga pamilya, ang akong pamilya dili magsakripisyo sa akong naanas pagkabalik sa pagkabata igsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Hazel Overa Candelario Peria. Nagwatch-usap sa ato ka programa karon gikan sa Cavite City. Na kumusta man mo diha apit natong reunion 2026. Sa atong reunion pagbalik dire, nindot na magod kay dili naman ta lisod o karsada. Naana po tay kuryente nga insakto. Naana po tay tubig nga insakto. Naana po'y karsada paingon dire mismo. Kaniadto nahulog man niyang bana maigsoon ni Sister Hazel. Amo ang pag-reunion sa 2019, di gamagamaan na mo kasada, diya sa banga nga piting handiga, ayay nahulog ag iyang bana intaw. Nagkapakapas ubos. Pero karon maigsoon, bisan 4 wheels di na mahulog. Moabot ang panahon mga kaigsuonan, dili lang kay maura na karsada nga moabot ining mao nga dapita. Nasayop ang Dios nining tanan, kaya ang atong gipangandoy og gitay mo kaayuhan sa matag usa. Maura pa na. Dili ta mag-andoy kadautan igsoon. Ingon diri sa Jace, apan gipadayag kanato sa Dios ang iyang tinago pinaagi sa iyang espiritu. Mao nga ikaw ug ako kun wala ka espiritu sa Ginoo, dili ka kabasa sa huna-una sa daotang espiritu. Ikaw pay basahon moingon ka nga pagpadulong naabot parehan ako. Hadlok gyud ka nga buduol ana. Mawawon man kayo maigsoon, mingon na, ampo-ampo diha, pareha rabetang paring buot. Ang sao man nato inaigsoon. Asa man ang ato o nga pagtuo nga tos Ginoo, asa man ang atong pagkakristohanon ana. Minahadlok naman kaigsoon. Ingon diri mga kaigsoonan, ang espiritu nagsusi sa tanang mga butang. Bisan pa ni atong labing natago. Mga katuyuan sa Dios, walay nasayon mahitungod sa huna-una sa usa ka tawo gawas sa iyang kaugalingon nga espiritu. Ako wala makumasayon ninyo karon, naminaw sa FM radio, naligsan ba mos minsay sa Ginoo karon, nasuko ba mo nako karon og nalipay ba mo nako karon. Basta ang among gisulti dinhi dili ang among pulong kundi ang among gisulti. Ikaw o ako, kung gusto kang mabago, mabag-o gyud ka kung ikaw magpatudlo diya sa pulong sa Ginoo. Apan kung dili gani ka magpabag-o, di ka magpatudlo, ikaw ray magtudlo-tudlo sa imong kaugalingon. Muingon gyud ko, wa gyud kay kausaban, wa kay kadaugan gikan sa Ginoo, kundi ang imong una-una pagdumot, kalagot, kasina, mao ginay mabutang unya sa tao sa una-una. Tinuon maguna, walay laing nasayon mahitungod sa una-una sa usa ka tawo gawas sa iyang kaugalingong espiritu. Ako wala makumasayon ninyo. Kamo sa wala sa mo masayon sa akong una-una o sa akong espiritu, gawas lamang sa Ginoo. Ingon nga ang espiritu sa Dios lamang ang nasayon mahitungod sa Dios. Wala nato dawata ang espiritu ni ining kalibutan na, kundili ang espiritu nga gipadala sa Dios aron atong mahibal-an ang tanan nga gihatag sa Dios kanato. It meaning to say, kung ikaw ug ako dili nimo dawaton ang espiritu sa Ginoo, dili ka makatugkad sa pagkamaayo sa Ginoo nga imo karong naangkon mga higala. Apan kung imo hang matugkad sa diha nga ang espiritu sa Dios mao'y magapanarbaho sa atong kinabuhi, wow, to God be the glory. Ang tanan nga ni anato dili ta makaangkon niini kundili giptialan lantas Ginoo sa tanan nga niya kanato karon. Kaalam, propesyon, kinaadman, mga butang, tanan, gininhawa, kusog, gikan nas Ginoo. Maumanggaan ni ang tao nga dili
kasabot sa pulong sa Ginoo, maguol na ang ingnon, dili maguna imuhang butang. Maguol man na kay mo. Say dili butang. Ako man ni, ako gapalit ani. Dili man di katugkad ng tao ana kay ngono man, una-una man na nga siya may tag-iya ana. Pero nung dumi, ang tag-iya niya ng tanan, ang Dios nga labing gawhanan nga may tag-iya sa atong kinabuhi kalag ug espiritu dapat makahibalota diha sa espiritu sa Ginoo kay maunay pinaka-importante sa atong kinabuhi dinhi sa silong sa langit. Ingon diri wala nato dawata ang espiritu ni ining kalibutan. Ang problema mong dawaton. Nagtug-an ang Biblia, wala nato dawata ang espiritu ni ining kalibutan. Ni ining kalibutan kundi ang espiritu nga gipadala sa Dios aron atong mahibal-an ang tanan nga gihatag sa Dios kanato. Kung ang imong espiritu karon, ang imong Holy Spirit gikan sa Ginoo mo imong giya, makabalo ka sa tanan nga pamaagis Ginoo. Apan kung dili kani maigsoon, imo ra gyud kaugalingon anak maigsoon. Ingon ang 13, busa sa atong pagsaysay sa espiritu, espirituhanon nga mga kamatuoran alang ni atong nakabaton sa espiritu sa Dios. Wala kita magtudlo ginamit ang mga pulong sa kaalam sa tawo, tanawa ra guna. Sa among pagtudlo diha sa pulong sa Ginoo, wala kami magamit sa among kaugalingon nga kaalam, kundi nagamit ni sa kaalam gikan sa Ginoo. Ginamit ang pulong sa kaalam sa tawo, kundi sa pulong nga gitudlo sa espiritu sa Dios. Apan ang tao nga wala magbaton sa espiritu sa Dios, dili makadawat sa mga gasa nga gikan sa espiritu sa Dios. Atong i-clarify mga higala, ang tao nga wala kadawat sa gasa gikan sa espiritu sa Dios, dili siya makasabot diha sa minsay sa Ginoo igsoon. Kay bukat man ni kaayo siyang pagkatao. Anawa ra ko to. Apan ang tao nga wala makabaton sa espiritu sa Dios, dili makadawat sa gasa. Dili makakasabot, dili makagasahan. Kay ang muna-una nimo magsigira ako may sakto ani gyud. Ako kana sila dili na sila mao. Pangutana maigsoon kung unsay imong kinabuhi, sakto ba kuna? Di ba ngani sakto sa imong pamilya, di magani sakto sa imong silingan, dili magani sakto sa mga tao unsa pakas Ginoo. Unang dunay mga taong sama ni ini, mapay magbag-o na lamang ta. Magkinabuhi ta sumala sa inyong gibasa, sumala sa inyong pagtulunan, sumala sa inyong nakatunan, labaw nakatunan dias balang kasulatan. Dili gayon siya makasabot ni ini o binuang kini alang kaniya kay kini mutukan man lamang sa espirituhanong pamaagi. At ang awar ko na ang Biblia mag-igsoon maog yun ay mutukan sa diha sa Kristohanong pamaagi. Munang tawhanong pamaagi mag-igsoon so kwahi yun ay bisag kung saon. Ingon diri, ang taong espirituhanon makatukat sa bili sa tanang butang apan wala maghukom kaniya. Ang tao nga makatug dunay espiritus Ginoo makatugkad sa bili, that is valor sa mga butang nga iyang naangkon. It meaning to say, kung ikaw naa ang espiritu sa Dios, dunay kay halaga, tagaan nimo valor bisan unsang kamay nga butang. Ingon diri ang taong espirituhanon makatukas sa bili sa tanang butang apan wala maghukom kaniya. Ingon ang 16 last versikulo, sumala sa gisulti sa kasulatan. Tanawa ra guna. Sumala sa gisulti sa kasulatan. Kinsay nakahibalo sa una-una sa Ginoo? Kabalo mo? Kabalo mo sa una-una sa Ginoo sa inyong kinabi kung nakahibalo mo? Mas labaw kung may Ginoo di ay aning trabaho Kinsay makatubag kaniya. Apan nabatunan nato ang salabutan ni Kristo. Importante ikaw o ako makabaton ka sa una-una o espiritu o salabutan ni Kristo. Iniatak na o dapit sa kabuntagon ang atong oras mga igsoon. Hapit naman alas 7 mga kaisunan, ako sang i-on ang akong silingkan.
kalipay ako. Sa kaayo mo may kagawasan ako. Sa kaayo mo may kadaugan ako. Ha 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 ha. Hallelujah. Panawin ta mga kaigsunan. Sa ato mga greetings o mga pangumusta mga igsoon. Sa dapit diya sa Kangkui mga kaigsunan, sa tanan nga mga Suarez, labi na sa mga Diniega family mga kaigsunan, sa mga Dalmasio family, sa pamilya usab ni Sister Nili Dalmasio Suarez mga kaigsunan, sa mga Diniega, mga Regalado family, mga Baldado family mga kaigsunan, mga Kabayay family, mga Kilat family diya sa dapit sa Kangkui, labi na sa mga Sibomit family mga igsoon. Mayong buntag kanyang tanan diha, labi na sa tanan nga mga Tapdasan family, Brother Arnel Tapdasan, o ni Brother Warlito Diniega, o ni Brother Roel Regalado diha sa dapit sa Kangkui igsoon. Salamat sa Ginoo sa inyong mga makanunayon nga pagsunod ni ining ato nga programa, ilabi na sa pamilya usab ni Brother Ranel Alberio Tapdasan diya sa dapit sa Kangkui, o sa tanan nga mga punting family, sa tanan nga mga Buagas family mga igsoon, Sister Gregoria Buagas, maayong buntag sa tanan nga mga Rotsa family mga igsoon, maayong buntag kanyang tanan diha sa dapit sa Kangkui. Ilabi na sa tanan nga Masida family, mga Bindosola family, Sister nalimot ko aning ngalan mention, basta sa mga Bindosola family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Dolig family, sangit ang ato nga mga programa ni ining mao nga dapit mga kaigsunan, medyo nakadaghan ang ato ang mga higalaan nga angay nato nga hatagan o pagtagan, labi na sa ilang mga pamilya igsoon. May buntag diya sa ilihan, sa tanan nga mga Kabanag family, Brother Loni Kabanag, may buntag. O sa imuhang mga anak diya sa dapit sa ilihan, o sa tanan mga Bulgado family, nung bunding Bulgado, may buntag. Ilabi na sa dapit sa Katribulo, sa dapit sa Budiga, sa Pasto, sa Naaso, o diya sa dapit sa Kantalaki. May buntag sa tanan nga mga Romano family, sa tanan nga mga Villa Cantol family diya sa Budiga, sa Pasto, sa tanan nga mga Baldado family, mga Zero family, o mga Ardinia family, mga Kabanag family mga kaigsunan, ilabi na sa kinabuhi ni Dungdani Kabanag, Dungnilo Kabanag mga kaigsunan, may buntag sa tanan nga mga Kabanag family diya sa dapit sa ilihan. O salamat sa Ginoo diha sa dapit sa Naso, o sa tanan nga mga sa Taana family, mga Tihana family mga kaigsunan, may buntag kanyang tanan. Pwede mo maka-request awit makalangit, okay na yung ato nga programa karon. Tungod kay nauman ang ato nga mensahe mga kaigsunan, pwede mo makapadangat request awit makalangit nining ato nga programa dinhi sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyo mga listeners. Kapon mga kaigsunan, wala ta maka-greetings, wala ta maka-greet tungod kay doon ako di trabaho sa ang importante ang atong giuna, ang pagpaabot sa mensahe sa Ginoo. Paibot na itong tanan mga kaigsunan, Luzon, Visayas, and Mindanao. Magandang umaga po dyan sa dapit sa Cavite. Diya kang Sister Hazel Obera. Wala pa man mauli imong mama, Sister Aday Hazel. Dapat tingalis kang hatap. Tingali makabisita ko pagbalik mga kaigsunan. Nakabisita ko itong last week. Ito na istorya si Day Rohilia imo ang ina. Kung salamat sa Ginoo sa inyong mga makanunayon nga pagsunod din natong programa, ilabi na sa dapit sa proper sa barangay sa Santo Niño mga kaigsunan nga atong makikilaan sa mga Uwano family, sa mga Adjal family, sa tanan nga mga Lampinig family, o sa tanan nga mga Ramirez family, mga Casiris family, mga Generosa family, mga Stender family, o sa tanan nga mga Sorinio family diya sa dapit sa barangay, ilabi na sa mga pamilya sa mga Oro family, mga Baldado family, mga Silva family, mga Gabonada family, maayong buntag sa Matagusa, ilabi na sa mga Candelario, nga matod pa sa akong amigo nga parintira di eta pastor. Doon na yung mga Candelario family diya sa proper barangay mga kaigsunan. Ang Ginoo magapanalangin kanin yung tanan diha sa dapit sa proper, ilabi na sa mga Vergara family, sa mga Ilaw family, o sa mga Kada, may buntag sa mga Kada family, o sa tanan nga mga Kalibo family, o sa tanan nga mga
mga Balasabas family o mga Ampil family o mga Baldosa family mga kaigsoon. Mga Cardosa family mga igsoon may buntag. O dapit diha sa dapit sa Naga sa tanan nga mga Balsamo family sa tanan nga mga Baldosa family mga igsoon may buntag. Isa pa man dapit diha sa dapit sa area mga kaigsuonan diha sa narita diri maigsoon una sa sitio Bantulinaw ato raning ibay family mga igsoon sanglit ang ato mga kahigalan diri medyo ubay-ubay man mga igsoon ako raning ibay family sa sitio Bantulinaw barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Labi na sa pamilya sa mga Estosata family, sa mga Romano family, o sa tanan nga mga Falcon family, mga Cuevas family, mga Patok family, o sa mga Panyola family, mga Camyon family, may buntag kaniyang tanan, mga Duran family, o sa tanan mga Ganti family, o sa tanan nga mga Beranyo family, mga Isoon, bisan pa man sa mga Gonyola family o mga Darnica family maigsoon mayong buntag kaninyong tanan diha sa sitio Bantulinaw, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Doon ay mensahe si Ma'am Norbeta Yotratsi sa mga yo family mga kaigsunan sa Libas, Isabela o sa Gihulngan City, request kuksong pagdaig nga tinud-anay Igabalos o Sayaw. Salamat Pastor. God bless you always. Ako kining i-play Ma'am Norbert Ayotratsi. Ato sa ning i-play mga kaigsunan una kining Sayaw. Unya sunod Igabalos and then pagdaig nga tinud-anay. Ako rin nga kipasunon, Ma'am Norbert Ayotratsi, pagdaig nga tinunanay, gigan sa Sign FM 95.3, ini nagasuba sa Sitio Balok, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Kinahanglan atong dayigon ang Ginoo, dili dayig na pinaspasan, dili dayig na igolang mukinto, o dili dayig na tinunanay, bisan ginagmay pag sayaw, bungkat na nato iksoon, pag ikaw o ako nakaila sa pagkamayos Ginoo. Kung ikaduhan ni Maison, Igabalos, salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Ma'am Norberta Yotratsi, sa mga iyo family diya sa David sa Pindoy, Negros Oriental diya sa David, sa Maong Apulod, mga Elson. Labi na sa mga katauhan diya sa Isabela, sa imuha mga family, sa mga iyo family, sa Libas, Isabela, o diya sa David, sa Gihulngan City, ang Ginoo magapanalangin o mag-amping sa matapusan nato o magkinabuhi. Ang atong oras karon alas 6:38 na sa kabuntaga. Salamat sa Ginoo sa tanan nga tagalamo sa mga kaigsunan sa mga Kadinti family, labi na sa Takalan, Aricos Takalan. O sa ako na himamat na ko si Pastor Roland Kadinti, nga atong labay nga mga adlaw diya sa Paleo. O salamat sa Ginoo sa kinabuhi na nakita mi balik magson mga 20 katuig na kapin. Kanyawan ako kaila kaniya kay taas na kay buhok, taas na kay pungot. O niya nanabot na sa ginawa kong Pangidaron. Pero ako lagi siyang nahibalaan makaisunan. Tungod kay mga alagad sa Ginoo, nakahibalo man din ang makaisunan sa tinug-anay nga pagkatao sa iyang sigalaw. Sa mga Kadinti family makaisunan diha sa Takalan, ilabi na sa mga Abraham family, maibunta kanimo diha Pastor Abraham. Sa tanan nga mataga diha sa Palaypay, maibunta sa mga Salvador family diha sa Nursery, sa tanan nga mga Amparado family, mga Amarante family, mga Refill family, mga Kabanag family, o sa tanan nga mga Olpos family ng Julia Olpos, o ni Brother Dante Robiti, mga kaeson.
Labi na sa dapit sa kamandag. Atong amigo karon brother. Salamat sa inyo nga panahon. Dong Dodoy Kadosali. Brother Florante. Sakto ba ito mga isuon? Sa imo ang anak, manunutag, naglanog-lanog diha sa kamandag karon sa mga Kadosali family, ang FM Radio. Ato lang yung iangkos Ginoo. Ang Ginoo abang sa inyo ang mga pangandoy diha na mawalapit. Kung kayo nang kinahanglan dito usab diha mga kaigsunan. Balipay dito ka nga doon ay kalsada gikan diri ay mo just nursery. Yung mga doon ay akong lakawon. Muna nga doon ay kalsada pareha diri mga kaigsunan gikan sa Kanhatag, paingon sa barangay Santo Niño, Buwig, paingon sa Bayawan, karon bisa mag-outdoor lang ang kaong isuon. Mga kasagaran karon dahil na kayo mga auto, mga four wheels, atong mga kasilinganan, o mga sakyanan, tungkol kayo nagkanindot na yun ang atong mga kalsada. Ano lang yun na magkaisunan, tungkol kayo ang Ginoo maghatag ng guna siya o mga katauhan na makatubag sa inyong mga Panginoon. Parahin kita magkaisunan sa tanan nga mga manso pamilya sa Kamandag, sa tanan nga mga dahil pamilya, labi na sa mga Rubiti pamilya mga kaisunan, sa mga sakop ni Inong Asif, o sa iyang mga anak mga kaisunan, o sa pamilya o sa midong Nigaw Junior Silva, bunta ka ni mo diya Dong Junior Silva, kanunay ni silang nagasunod, o naminaw din sa FM Radio, o matuta ni Nigaw Junior, sige sa paminaw mga kaisunan. Labi na sa mga Mancio family, mga ayon akong dispensya, wala lang kumapit sa inyo ha, sa mga Mancio family, while ko na nagbisita at mga kaisunan, kung gano'n na kayo mga giatpas na oras. Sa kanan nga mga Romano family, Don Gabriel Romano, may buntag, labi na sa pamilya ni Brother Roswing, mga kaisunan, Babor, mga kaisunan sa mga Babor family diya sa dapit sa Kamandag, o mga Amante family, doon sa ni Amante, kay Saling, o sa mga Chavez family, Menson, Dong Ramon, kumusta mga diya, Dong Ramon? Ato mga kaisunan diya sa dapit sa Kamandag, mga kaisunan, nabisini sa paglamakan tungod kay paglamakan na maging karon, kaya kulang lang kita kay tubig karon mga panahon na isa. Ang ikaduha nga request ay Mano Betayot Taxi, Ika Balos. Sa pag-awit, gawon ang tagnaw. Sapat mao ang patay mo. Ang pagsayaw ikaw. Salamat sa Ginoo. Ikaduha nga request ni Ma'am Betayot Taxi, Ika Balos. Dahil ikatulo sayaw, ako rin i-ready Ma'am Betayot Taxi. Hindi patahong nga paabot Papasinggit ikabalos ko. Ang pagawit ikabalos ko. Mga pagkahit ikabalos ko ni mo. Malayon tama kaigsunan na itong oras karon, medyo taas-taas na mga pamanin mo Alas City, tingali mga Alas City punto, maumanta sa itong programa alang sa mga greetings sa mga pagpangumusta sa itong mga kaigsunan ato lang giningatagan o panahon kapag kaya wala ta makagreet sa ato hadlaw mga kaigsunan. Ikabalos, kung sa itong ikabalos mga kaigsunan, mga pagsayaw, pagsinggit, paglukso sa ato bangan sa Ginoo, alang ato siya mapasidogan, mapasalamatan sa iyang pagkamayo sa katagusan nato. Amen. Maraming kita mga kaigsunan kus Ginoo diyan sa dapit sa Pilipinas sa tanang kaigsunan diyan mga kaigsunan headed by Pastora April ni Abaltoran. May punta kanyang tanan diyan sa dapit sa Pilipinas. Diyan sa Paleo mga kaigsunan, Tanay City, Negros Oriental. May punta kanyang tanan sa mga family o sa tanan ng mga aturan. Family mga Edson. Ay punta kanimo diyan Pastora April ni Abaltoran. Tingali karong Domingo anak ko diyan mo bisita mga kaigsunan tungod kay kaatong Domingo wala ko. Kung tayo na tayo importante sa mga itong gibuhat alining mga kanabi. Salamat sa Ginoo, tungod kayo doon naman tayo buhaton tayo kaigsunan every first month of sa tanan nga bulan na iso. Bisita ko diya sa itong kaigsunan.
Maibutag ka natin tanan mga kaigsunan diha sa tanan nga mga Panerio family, sa pamilya ni Sister Nining Panerio, sa pamilya usab ni Father David Panerio, Sister Eileen, na sa inyo ang mga mga anak. Maibutag kanyang tanan mga kaigsunan sa pamilya ni Father John Panerio, sa tanan sa pamilya ni Sister Maymay Moran, sa mga Moran family, maibutag. Ilabi na usab sa pamilya sa mga Babor family, Brother Christopher Babor, maibutag, minimatag na ang mga kaigsunan. Watay lain nga igabalo sa Ginoo, mao ang pagsayaw, pagsigit at lukso sa pagkamaayo sa puli nato na Dios. Maibutag ka natin tanan mga kaigsunan, labi na sa mga dahil family. Ikatulong na awit mga kaigsunan, sayaw, ang sayawan ng Ginoo ni matag na ang mga kaigsunan, wala kita abot ang mga greetings sa mga pangumusta palayo kita diya sa dapit sa Pilipinas. Maibutag. Nasa dapit sa Pilipinas mga igsoon. Kitang tanan mo simba, kitang tanan mo day, kitang tanan mo. Palayan tayo mga kaigsunan, nagrambol man ang ato nga music. Akong gilantaw mga kaigsunan din sa Google, doon na tayo nag-play man. So palayan kita mga kaigsunan, muna ang ato kinabuhi usay magrambol. Kita kabalo kung say ang anatong buhaton. Palayan kita mga kaigsunan sa tanan nga mga okay, palayan tayo mga kaigsunan. Labi na sa tanan nga mga Lagunero family, pamilya ni Brother Jason Lagunero diha sa Pilipigan mga kaigsunan, nga binasa tanan nga mga visitasyon, family sa pamilya ni Sister Deday. Sa atong mga kagalaan diha mga kaigsunan sa mga Buagas family, sa pamilya ni Dong Felix Buagas, nang gamay Buagas usaon. Labi na sa mga Sambilat family, maibutag sa tanan nga mga sakuban mga family, mga Kabanag family, sa pamilya ni Rodi Kabanag, Sister Diding, maibuntagan yung tanan diha mga kaigsunan. O sa pamilya sa mga sa mga Rumiral family mga igsoon, maibuntagan yung tanan mga Rumiral family. Sister Evelyn Kabanag mga kaigsunan, maibuntagan yung tanan. Labi na sa ibuhang tibok pamilya, sa pamilya Sister Lorna dahil maibuntagan ni Budia Sister Lorna. Labi na sa pamilya ni Dong Imbong Robiti, John Robiti, Dong Lugani Robiti. O sa mga Dumahil family, maibuntag sa mga Carigo family, sa mga Muharis family, diya sa tapit sa Pilipigan. Labi na sa Lower Tuyupan mga kaigsunan, sa tanan ng mga mga Siray family, sa pamilya ni Pastora Lucrecia Siray, maayo butag. Labi na sa Kabanbanan, Pastor Rinaldo Cabanag, uban sa imuha nga pamilya. May butag kanyang tanan mga kaigsunan diya sa tapit sa Kagsagangkal, sa pamilya sa mga Villa Gantol family, sa pamilya usab ni Brother Arnulfo Villagantol, maayo butag kanimo diya Brother Rodi Arnulfo Villagantol. Labi na sa dapit sa Manialas, sa mga Arias family, may buntag kanimo diha Pastor John Arias, o sa mga Silva family, Gawanito Silva, Lita Silva mga igsoon. Maayong buntag kanimo tanan diha sa dapit sa Manialas. Labi na sa mga Aguilar family, sa pamilya ni Brother Joseph Aguilar, pamilya ni Brother Romeo Aguilar diha sa Masindan. Dapit lang sa atbang mga kaigsunan. Labi na sa mga Blasa family, Brother Jody Blasa mga kaigsunan. Maipunta kanong tanan diha kung sa ato ang madungog o maabot sa ato nga Sibya. Labi na sa pamilya ni Pastor Nonoy Arias diha sa Kasagangkal. O sa tanan nga taga Latawan mga kaigsunan, maayong buntagan yung tanan diha sa Latawan. May buntag sa tanan nga taga Latawan. Ilabi na sa pamilya sa mga Ipa, family, sa pamilya ni Brother Renato Ipa, o sa pamilya usab ni Brother Alfredo Manyado, sa mga Manyado family, maayong buntag. Ilabi na sa pamilya ni Sister Celia Fiorica, tayo welcome mga kaigsunan. Bisita lang yung niya ako sa mga Fiorica family, pero layo dahil ang ilang palay nagis at bang kaya dili ko no maagi ko na o motor. Muna nga itong pasalamatan ang Ginoo, dili maagi motor di ato kung hinahinayan lang o lakaw-lakaw ginagmay. So
Ilabi na sa pamilya sa mga Libaga family, sa pamilya ni Brother Sister Joanne Binigay. Ilabi na sa pamilya ni Brother Andy Bulinggo, diya sa Latawan mismo mga kaigsunan, Latawan proper. So, may punta kanin tanan diya sa supo-supuan sa pamilya ni Brother Nelson Castrense, sa mga Castrense family mga kaigsunan, diya sa supo-supuan. Bisan tapit sa kanghatap mga kaigsunan sa pamilya ni Brother Epifanio Violeta, sa tanan nga mga Violeta family, sa pamilya sa mga Romano family, Brother Edmar Robano, sa mga Badoy family mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Mar si Kanoy. Nagwasasap sa atong programa karon sa mga Kanoy family. Mayong buntag kanatong tanan. Parayon kita magigsunan diha sa kangataw sa tanan nga mga Badoy family, sa pamilya ni Brother Ernesto Badoy. O sa pamilya ni Don Artemio Badoy, Day Arjin, may buntag. Maglabi na ni Day Rogelia Obera Candelario. Dong Roger Obera, may buntag kayong tanan diha. Sa tanan nga mga katawhan diha, lanog-lanog ang FM radio, matut pa sa atong amigo Sister Brother Edmar Romano sa iya nga ugang ang mismo. Ilabi na sa pamilya ni Villagantol family, Dong Ros Villagantol. O sa mga Baldado family, maayong buntag sa kaninyong tanan mga kaigsunan. Ilabi na sa pamilya ni Paring Indoy Baldado Edson. Ilabi na sa mga Kalibo family, mga Romano family, o sa tanan nga mga Loyas family, Pastor Lee. Tingali mga kaigsunan, dili man ni maabot mga kaigsunan diya sa proper sa pal time welcome. Amo ni nga padugangan og kusog ang frequency, tingali ato ni padugangan og 120. Maabot ni mga Son even ang Cebu City mga kaigsunan. Doon ay mensahe. Doon ay mensahe mga kaigsunan. Good morning doon. Shout out lang ko sa atong mga kauban diri sa karon sa Alabangon, Tisa, Cebu City. Lorin Welders. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Lawrence Welders diya sa from Mike Andre, si Brother Mike Andre si Kanoy. Sa tanan nga mga Kanoy family mga kaigsunan from diya sa Tisa, Cebu City, naa diya sa Loren Welders mga kaigsunan. Ang Ginoo magamping kaninyo sa inyo nga mga pagpanarbaho diya mga kaigsunan diya sa Tisa, Cebu City, diya sa Loren Welders Exxon. Ang Ginoo magapanalangin ilabi na sa mga katawhan diya nga naglanog-lanog ang FM radio diri sa Kabukiran sa Tanay City, bunyi kayo sa Sitio Balog, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Medyo taas-taas ang ato nga naaptan karon. Abot magamit sa laing mga kasad mga kaigsunan. Pinaagi sa Wi-Fi or via sa Facebook Live sa Luzon, Visayas and Mindanao nato na sa laing mga nasod. Ang Ginoo mag-amping kaninyo tanan diha sa mga Kanoy family. Gikan kayo sa Tisa, Cebu City, diya sa Lawrence Welders mga kaigsunan. Labi na sa itong makaigalaan, mga kaigsunan diya sa Dapit sa Sikihor. Welcome mga kaigsunan, makabisita po diya sa Dapit sa Pantilaan, Sikihor City. At wala na nga po mga kaigsunan, ang Ginoo magapanalangin ka nato. Panahin kita mga kaigsunan, diya sa kangatap mga kaigsunan sa tanan nga mga Violeta family. Ang sa tanan nga mga tanaid, pamilya mga kaigsunan diya sa Kabugan. Ay buntag, may buntag kanyang tanan diya sa Dapit sa Kabugan. Labi na sa pamilya ni Dong Rodel Katubig, may buntag ka ni mo diya Dong Rodel. O sa tanan nga mga kasal na pamilya maayong buntag ka ni mo diya. Sa pamilya ni Dong Sinto kasal, sa pamilya usab ni Brother Boboy kasal mga kaigsunan, maayong buntag sa matagusan nato kamang kinabuhi. Ang Ginoo magapanalangin, ang Ginoo magaproteksyon magabantay sa matagusan nato ka pamilya. Ilabi na sa tanan nga mga Doria, family Brother Ronnie Doria. May buntag kayong tanan mga Kalibo family, mga Buagas family. Sa tanan diha mga kaigsunan, mga Castrense family mga Exxon. Labi na sa Dapit sa Namonbon mga kaigsunan sa mga Caldo family, sa pamilya ni Paring Boboy Caldo, Paring Isik, Paring Odoy, Paring Isikin, o sa pamilya ni Anong Giron, o sa mga Kalumsa family mga kaigsunan, sa mga sakop ni Nongfredo Kalumsa, may buntag kaniyong tanan diha. Labi na sa atong parinte mga kaigsunan, Dong Ronnie Roma at Dong Ronnie Rubiti,
may buntag kanimo diha dong Rony Robiti. Sa mga Villarez family mga kaisunan, maayong buntag. O sa tanan nga taga Namonbon sa mga Uyanggurin family, may buntag kaniya diha paring rin Lito na paring Lito Uyanggurin, mga Filipino family, mga Insoy family, mga Kalibor family mga kaisunan. Family, ningina yung atong Wi-Fi connection. Sa pamilya ni Pastor Michael Humina diya sa Namonbon, sa mga Martin na family mga kaisunan, may buntag sa tanan ng mga Laban family, sa mga Torres family, labi na sa mga Robiti family mga kaisunan, brother Janjan, sister Salsi Robiti, sa pamilya usab ni brother Juan, sister Ann, o sa pamilya sa mga Karabangwell family, may buntag, o sa pamilya ni Nong Iboy Robiti, may buntag kanyang tanan diya, sa mga Loquinio family, mga Kalimot family mga kaisunan, may buntag kanimo diya, sa tanan nga mga Mercado family, labi na sa pamilya ni sa kinabuhi ni Dong Ansing Mercado, may buntag kanimo diya, Dong Ansing, Dong San Rito Mercado. Labi na mga kaisunan. Sasyan FM! Sasyan FM! Adunay Kadaugan! Sasyan FM, Adonai Kadaugan. Sasyan FM! Adunay Kadaugan! Paminaw sa itong mga introduction mga kaisunan, aron mawala-wala ning ato ang medyo ning mala na ning atong tunlan mga kaisunan, tungod kay pila na ka oras. Matod pa sa ako ang mga kailang mga DJ sa mga FM radio o sa mga AM. Kanang ko sa ka oras ni yaw-yaw sa social media. Grabe ka ina siyang kakapoy. Ano man, gamit kang enerhiya sa imong kaugalingon. Una nga, matod pa sa ako nga nahibalan nga mga karaan nga mga DJ, pagkahuman nila og istorya, pagkatulog sila pagkahuman, dili man gud siya lalim mga iso, pero pinaagi sa tabang sa Ginoo, gatagad na pusog aron kita makayaw-yaw. Apit na sa tamayaw-yaw gikan sa alas 7 hangtod sa alas 6 sa gabi sa ato nga klase igsoon. Muna nga mabalik man tama ka, walang-ulat pa mi sa among instructor loan sa atong university mga kaigsonan. Padahal kita magkaisunan tos Ginoo sa tanan nga mga Ardenia family, diya sa pamilya ni Inong Cedro Ardenia, sa mga Violeta family, labi na sa mga Kistasyon family, maayong buntag kaninyo diha, Pastora Rinrin Kistasyon sa tanan sa diha Malandisa family, pamilya ni Dong Artemio Landisa, sa mga Anlawon family mga kaigsunan, Dong Pimpi Anlawon, ni Dong Rico Andawon, Dong Tony Andawon mga kaisunan, o sa pamilya ni Dong Marlon Ardinia mga kaisunan. Para yung kita magkaisunan din sa dapit sa Balok o sa dapit sa Tupas, sa pamilya sa mga Talon family, salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Rami Talon na ang Ginoo naghatag og kaayuhan sa ilang anak. Apit man sila naabot gyud og 1 week gyud igsoon tungod sa paglanding ang taon sa ilang anak ng gamay. Wala akong ipasalamatan ang Ginoo nga ang Ginoo usab nagagamit og mga tao o nagagamit usab sa instrumento aron matagbo kita sa atong mga panginahanglan igsoon. Ang Ginoo lang gyud ato ang nasaligan, ang Ginoo lang gyud ato ang nadampan tungod kay wa gyud tay arang mahimo kuno lang ang Dios sa atong kinabuhi. Unang salamat sa Ginoo sa kinabuhi ka Rami Talon, Sister Baby, Kabanag Talon, igsoon uban sa inyo mga anak ang Ginoo magligod kanunay, labi na diha sa pagpangalagad sa buhi nato ang Ginoo. Isa pa man sa pamilya ni nung dating Kabanag ng Mokrit Kabanag mga kaisunan, sa pamilya sa mga Amante family ng Elisa Amante, ay buntag kanimo diha ng Elisa, o ni Brother Christy Toto Amante, Sister Roxanne na nakabisita o nakabakasyon iyang magulang na Sister Rhea Amante mga kaisunan, mga atong ipangumusta sa ilang pag-eskwela. Salamat sa Ginoo nga maayo sa ilang ang Ginoo mao magahanay lang gyud sa atong mga kinabuhi. Lamang dili na to hikalimtan, labi na sa mga nag-eskwela sa kolehiyo, sa college, ayaw ninyo hikalimti ang pagkamayos Ginoo. Ang kadaugan kasiguruhan kalampusan na arigos Ginoo wala sa tao isa. Ang atong pangapat kaning kamot uldo man kamot sa mga kaisunan.
Labi na sa pamilya sa kinabuhi ni Brother Junior Silva, Dong Randy Silva, ng Pingping Silva. May buntagan ni Mudia ng Pingping. Ilabi na sa pamilya ni Dong Johnny Silva. Sa mga Bulgado family, Dong Erning Bulgado. Sa mga Bulgado family diya sa Upper Balot. Ilabi na sa mga Santa Ana family. Ni Brother Rocky Santa Ana o sa inyong mga kasikpit diya, lanog-lanog ang FM radio diya sa inyong mga panimalay. Ang Ginoo magapanalangin o mag-amping kanunay sa matapusan ng kinabuhi. Ilabi na sa dapit sa tatad mga kaigsunan, maayong buntag kanyang tanan. Diya sa tatad sa mga Santiago family, sa pamilya ni sa mga Baldado family mga kaigsunan, maayong buntag kanimo diya nung Herme Baldonado mga kaigsunan, Dong Roy Baldonado. Ilabi na sa mga Santiago family mga kaigsunan. Sa pamilya ni Dong Giovanni, Dong Baduring, sa inyo matagpamilya diya sa dapit sa tatad. Labi na sa dapit sa nagtuwad, sa mga Bayod family, sa mga Aguilar family, Dong Kaloy Aguilar. Labi na sa mga Mabilo family, sa pamilya ni Brother Tumer Mabilo, sa kinabuhi usab ni Brother Johnny Mabilo o Estrada mga kaigsunan, may buntag kinungkanan diha. Sa dapit sa nagtuwad, sa pamilya ni Brother Gumer Mabilog, Sister Alma, o sa inyo ang doon ka mga nagdong Alcin, Dong Alfred, ang Ginoo makapanalangin. O sa tanang makatawahan niya sa dapit sa nagtuwad. Ilabi na sa mga Pansito family, Dong Boding, ni Dong John Pansito. O sa pamilya sa mga Silva family, Dong Elmer Silva, Sister Cristina Silva. Muna nga, yun yung mga tuiga mga igsoon. Ako naka-istorya nga ang akong amigo mga igsoon nga ako siyang tingnan pagkanindutan man ang kahintang karon sa mga katawhan, labi na sa mga dunay dagkok nga kabaysan. Wala pa ko'y mga bukbuk, walay mga kadaot ba, walay ulan magod kaayo. Ang duna lang ko'y mga problema sa mga dunay lamakan. Kulang siya og supply sa tubig. Kulang yung supply sa tubig. Mao nga ang among area diri, among gilamakan kaniadto karon ay ni kasanggi aning mais, amo ning pasundan na yung mais na sab na laing nga mais maison panibago na sab. Muna nga wa mag tubig bisa ko sa mo baha ra mag-uwan. Una nga ato kong pasalamatan ang Ginoo nini tungod kay wa mo gutay aram mahimo kuno lang ang Ginoo. Sa tanang sitwasyon ug kahimtang ato pasalamatan ang Ginoo. Ito magsigir tag reklamo may igsoon na mosamot yun o dili maminaw ang Ginoo nato kay moingon mo na tagaan bitaw mo ulan. Magreklamo mo magsigig ulan. Yung tagaan pa mong init, sige sa mong reklamo og init, nawa na, saon na. Una sa abisan unsang kahimtang sitwasyon atong pasalamatan ang Ginoo. Kung wala man tay malungag usahay, tagaan mo pud tay malulungag, naama ko'y pamaagi ang Ginoo. Kung wala kay bugas, kung wala kay kapalit sa bus, naama ko'y pamaagi ang Ginoo. Di mo gid sa mahutdan. Unang ikaw ug ako, itsalis maguka, alamang gud ang tao kanunay lang mabalaon. Kanunay lang gahuna-huna ug unsay malungag ugma. Ikaw ug ako kung wala kay buhaton, wa kay malungag sab. Di ba? Pagkakaroon mga igsoon, daghan na kay malungag, mag-ani di eta, magsungad unsa diha mga igsoon. Maghala o sa kana termino may so maghala di eta. Kami kaniadto naghala mi. Unya among galingon, hubag at kahi ang galingon. Atong galingan namo sa una piting nakuha, asing kung gumikin yung balugbog mga iso. Ana na ko di-enjoy lang kong kinabuhi. So may gusto mo enjoy nga kinabuhi ka na bang sa imong kalidat karon kahimtang karon? Ana lang. Kung sige ka kabukat, problema ayay. Pagkabukatan ni pastor, problema, perting paita. Sige po kagyaw-yaw o pait. Enjoy sa kinabuhi mga kaigsunan. Nawala ko ng tao nga kontento lang kung sa inaan niya. Perting hindota. Walay problema, walay kabalaka. O magani, mabalata ng mga langka, mga manok. Basta kay na ay makakahala. Para ito mga kaigsunan sa pamilya ni Brother Jolie Silva, Sister Persing, sa kinabuhi ni Brother Jopert, kinabuhi ni Brother Hiner Silva, sa kinabuhi ni Sister Riname Silva. Unang atog yun nga makuhaan ba nato ba o magtulunan ang mga katawhan ba nga kami adto nga makaingon ta nga sa atong kinabuhi din sa among kinabuhi man dili na ko naihatag sa uban ilisod man nagihatag sa uban mao man among gihimtang kan ato igsoon maglisod mi mga kaigsoon na pero karon dili ko moingon maglisod kung maglisod ta wala na tay gininhawa sa kahimtang lang gud sa kahimtang ko sitwasyon nato
sa ato karon nga kahimtang ato mong ibutang sa atong hunauna kapitit ang lisura di mo sige na patagkalisod guba ni nga to ang itsura kan kung gani maikson ato ni ipli maikson bawal ang makasimangot Padayon tama kaigsunan, medyo taas na pa ang oras na itong kaigsunan. At ni padayon mga kaigsunan sa mga Samani family, ka naglantaw karon mga kaigsunan sa mga Samani family, sa pamilya usad ni Brother Jojo Samani. Labi na sa tanan nga mga Malyosa family, dong sa ilo Malyosa, may punta kayong tanan. Labi na sa mga Bastona family, pamilya ni Maring Bising, may punta kayong tanan diha. Labi na sa mga Ramirez family, mga Karabangwell family diri sa Punglo mga igsoon. Ang atong oras mga igsoon karon, time check, alas 7:06 pa man hinoon sa Kabuntagon. Kapit naman tama man hinoon, hinataw sa David sa atong mga kasilinganan din sa Punglo. Labi na sa mga Lasola family, pamilya ni nung Alex Lasola, ng Maming Lasola mga kaigsunan. Sa mga Librando family, sa pamilya ni Paring Arman Librando, Matspara, maing buntagan yung tanan diha. Sa mga Silva family, sa pamilya ni Paring Renato sa pamilya ni sa kinabuhi ni Mats Raquel, sa inyong mga pamilya Paring Renato Silva. Sister Lia Silva, Labria Silva, mga kaigsunan maing buntag. Ilabi na sa pamilya ni Ikso Jimmy, Ikso Jima Silva, mayong buntagan yung tanan diha. O sa tanan nga mga Azero family, dong RG Azero, mayong buntag. O sa tanan sa mga Adlawon family, dong Alin Adlawon. O sa pamilya o sa may Brother Dinas Andaya, Sister Rinrin Silva Andaya, maayong buntag kaninyo nga tanan. Labi na sa pamilya ni Paring Boboy Santiago, Maslerma. O sa pamilya sa mga Balingit family, nung Jamie Balingit, ng Maria, o sa mga Siray family, dong Johnny Siray, dong Ramon, maayong buntag kanimo diha, dong Ramon diha sa Punglo mga kaigsunan. Bisa pa man sa itong mga magtutudlo diha sa gikan sa preschool and sa grade 6 o gikan sa grade 7 ngadto sa grade 12. Ako ang mga maabti kong magtutudlo diha sa itong mga kahigalaan mga kaigsunan, Ma'am Miriam Reyes, Ma'am Michelle Makay, Ma'am Ditimi, Gorania, Ma'am Miriam Quijano, Sir Jerwell, Sir Garrett, Sir Brent Romel Torres, Sir Serwin Rosales, sa mga Rosales family mga igsoon. Pamilya ni Dong Bugoy Lasola, labi na sa mga Palomar family, Dong Romy Lasola, ni Dong Didi Lasola, o sa ubang pa mga Palomar mga igsoon, sa mga Palomar family diha mga kaigsunan. O sa pamilya ni Gaubini Lasola, maibuntag pa nimo diha, Dong Dani Lasola diha sa kapit sa Kamandag. Kanunay naglanog-lanog diha mga kaigsunan. Unang gaatbang lani niya mga igsoon, una nga gikan sa mga Kadosali family, sa mga Mancio family, o mga Lasola family, even ang mga Chavez family mga kaigsunan, Dong Ramon, kanunay man siyang nagasunod sa ato nga programa. Paibuntag kaning tanan diha sa Tuyupan, sa mga Asero family, ng Jana Asero, o sa mga Estrabila family, labi na sa mga Amarante family ng Noning Amarante, sa mga Pabor family ng Likya, ng Tilano, o sa Tuyupan may igsoon, sa pamilya ni Nong Tilano Pabor ng Likya, labi na sa pamilya mga Romano family ng Nita Romano, o sa mga Bohol family, at sa Ricky, Ikso Ricky, Ikso Anik, may buntag.
o ni Sister Julieta Romano Exxon. Sa tanan diya sa mga Kabanag family, sa mga Ibanez family diya sa Nagua, ay bunta kanyang tanan diya sa dapit sa Nagua. Labi na sa mga Palomar family, mga kaisunan sa pamilya ni Don Nilo Palomar, o sa mga Pabro family, ng Ilmi Pabro, ng Emilia Pabro, o sa mga Ardenia family, sa pamilya ni Dolando Ardenia Exxon, o sa pamilya ni Brother Renante na Ardenia, mga kaisunan, maayong buntag. Sa mga Tanong family, mga kaisunan, may buntag ng tanan diya sa pamilya ni Sister Michelle Tano, Sister Miriam Uyang Boring, Sister Elnas Tano, mga kaisunan, Brother Litoy Tano Senior, mga kaisunan, may buntag ng tanan diya. Ilabi na sa mga pamilya ni Brother Parik Joel Tano, Mats JD Tano, mga kaisunan, sa inyong tulog ka mga anak. Mga Filomeno family, may buntag sa pamilya sa mga Toko family, mga kaisunan, may buntag kaninyong tanan diya sa pamilya ni Dai Ching Sing, Filomeno Toko Exxon. Brother John Ricky Badoy, may buntag kanimo diya, Brother John Ricky, sa mga Badoy family, sa pamilya ni Paring Erning Palomar, Mats Aisa, o ni pamilya usab ni itong Naldo Pabro, Day Aurora, o sa inyong mga anak. Labi na ni Brother Jojo Badoy Exxon, sa pamilya ni Nong Inok ng Iling. Ang Ginoo magapanalangin sa matapusakan ninyo diha. Ang Ginoo magaproteksyon sa pamilya ni Paring Ritsaw, Mats Ibang Tuko Exxon, sa pamilya usab ni Dong Primo Tano, mga kaisunan, Dailor na Pinya Tano Exxon. Sa mga Lacorte family, mga kaisunan, may buntag kanyang tanan, mga Lacorte family, Don Rogelio Dailote Lacorte, sa inyong mga anak, Don Romel, Ma'am Rowena, mga kaisunan, Tanoy, o sa pamilya ni Don Rogelio Lacorte, o sa kinabuhi ni Don John Lacorte. Isa pa man sa mga Hiramis, sa family, mga kaisunan, Daily sa Hiramis, may buntag kanyang diha sa pamilya ni Day Alisa Don Ritsaw Basto na Exxon. Tingali wala na misplace na to, mga kaisunan, ato nang tumbayang atong kaisunan din sa dapit sa Ponglo. O mga yun lang kung dispensa kung ito nagi atong balaktawan tungkol sa kadaghan sa ato nga mga kaisunan nga atong nag-great nagapalibot nining mao nga dapit. Ilabi na sa kasiklit nga barangay diya sa dapit sa Maninimon, barangay dapit sa Payawan City, mga kaisunan, maayong buntag kanyang tanan diya sa dapit sa Payawan City, mga kaisunan. Ilabi na balik ko diri sa akong mga kaikalaan diya sa dapit sa Ilihan, sa mga sakop ni Brother Loni Kapanag, mga kaisunan. Maayong buntag kanyang tanan diha sa Ilihan, sa pamilya ni Sister Cherry ni Kapanag, ni Bro Christopher Kapanag, mga kaisunan, Sister Manilin, o ni Bro Jeffrey Kapanag, sa mga sakop ni Brother Loni Kapanag, mga kaisunan, ni Brother Bimboy Kapanag, Bro Dexter Kapanag, mga kaisunan, o labi na sa kinabuhi ni Munding Bolgado. Ug sa tanan nga taga-Busay sa 18-19 dapit sa Kayawkaw, mga kaigsunan, sa Bayawan City, mga kaigsunan, ni Brother Pro Prilly Ligarbis, Bro John Rail Ligarbis, ni Brother Fredo Kalibo, sa mga Kalibo family, ni Bro Barlon Kalibo, o sa pamilya ni sa mga Ligarpi, sister, mga kaigsunan, Sister Lila, ni Sister Libet Ligarpi Exxon. Ilabi na sa dapit sa umod, sa dapit sa area, mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother Buko Palomar, sa mga Palomar family diya, mga kaigsunan, o sa mga Umuyon family, mayong buntag kanyang tanan diya sa area sa unahan na gyud paingon sa Bayawan City. May buntag ka natong tanan, mga igsoon, ini nga na dapit sa kabuntagon sayo na gyud, mudto na gyud kay sayo mudto na day ang oras, mga igsoon, inyong ubos nga laga ato kining sirhan diya sa mga pag-abo igsoon. Gihatag niya ang iyang buktong anak aron ang tanan matuhukan niya dili mamatay, kun dili makabaton noon sa kinabuhi.
Maabot ang mga igsoon. Payugod ka ninyo sa pipila ka mga panahon. Ilabi na sa kinabuhi ni Ma'am ni vlogger. Doon natin mga vlogger o sa nga naglantaw sa ato nga programa. May buntag. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Ato pong hatagan o higayon ang mga vloggers, mga kaigsunan. Pwede lang yun mo maka-hook up sa atong programa. Ako dili ko mo dili mga kaigsunan. Basta ang inyo ang himo para si Mayas Ginoo. Muna nga sa tanan nga mga katawhan karon atong mga kahigalaan, halos adunay mga vlogger. Mismo ang ako magulang vlogger sa Cavite City. Muna nga one time mga kaigsunan na viral to. Ang iyang mga pag-vlog mga kaigsunan, within 1 week tingali to ng views of 6 million. Muna nga naghago sa mo, nagsakripisyo sa mo, o ang Ginoo mag-amping sa matagusan ninyo kamaginabo. O di lang yun na ninyong isir ang atong nga programa. Ang atong nga programa, dili pang kalibutanon, o dili pang Ginoo. Labaw sa tanan. Ang matagusan, ang kinahanglan ko na to, ano natin minsahe Ginoo. Kung ipasalamatan ang ginabuhi ni Mami, vlogger mga kaisonan, ining mga takna karon. O sa tanan nga mga FM radio, ilabi na sa atong amigo gikan sa Mindanao City, ni Sir Florentino Esquip, gikan sa Davao City, Government mga Exxon. Time will come, dili lamang din sa FM radio nga makadungog, o di lang yung makapaabot o mga mensahe alang sa inyo ang mga pamilya. Mag-ampot ang mga Exxon at kining sirihan sa mga pagkakas. Labing kamanan og may gugmaon sa nga Dios, ninihatag na ang David sa kapuntagon, inugihatag ka namo, ikaw ang among ipasidungan, ikaw ang among ipasalamatan, ikaw kanunay nakikuban o nag-amping sa mga kinabuhi. Labaw sa tanan o Dios, sa tanan nga naminaw sa FM radio, din sa Sign FM 95.3, kanunay naglanong-nanok, nining mao nga David ang nalangin ang matagusan, abli kanunay ang among kinabuhi. Naroon kami magkinabuhi, sumala kayo sa imong mga bulok mga mensahe. I declare blessing sa matagusa, sa mga kaisonan din sa balot, o sa tibok na kong pamilya, sa among tulo ka mga anak, sa akong ugangan. Ilabi na o Diyos sa tanan nga naminaw na nagapalibot kining mao nga namin. I declare blessing sa matagusa kanila. Bisan pa man ang buhat sa kaaway na magasigi o samok o Diyos, ako kininghingila, ako kiningbadlong, kinigi sa imong hamili kadugo, na dili na makasamok sa mga tawhan, ibig sa nagkalaing-laing mga David to. Milagroso o gamhanan ka nga Diyos, naway sama ka nimo, lamang among kuptan, ang imong pakigsaan o ang imong saan, na dili kami, ni mo pasagdan, dili nimo kami hiyaan sa panahon sa among Panginoon niya. Salamat o Diyos sa tanan nga nagwas karon sa Facebook Live, Luzon, Visayas, ang Mindanao. Labi na, o Diyos, sa ilang pag-share, pagpaambit nini, ikaw sa mga panalangin nini, sa ilang paghago, sa ilang pagsakripisyo, sa ilang pagpaminaw, sa imong mga pulok, mga mensahe. Aron kami, o Diyos, adunay insakto, magiya, gikan kanimo Ama. Sa tanan namong kaigsunan dinhi sa balok, sa tanan namong kaigsunan David sa Pilipigan, hindi kay Pastora April Mia Cabturan, ilabi na sa pamilya usab David sa Kangkwi, sa pamilya ni Brother Mario Ilhig, Sister Roslyn, o Diyos, uban sa mga ilang mga kabataan o uban usab sa mga kabataan nga mid-fellowship nga itong milabay nga mao nga Domingo, Lord. Ako nag-ampo nga na kanimo nga ikaw magapamuhat sa mga David, time will come o Diyos, ano na simbahan nga mubarok nga ng mga David alang sa imong kadungganan o kaymayaan. Amo lang mining itugyan nga na kanimo, among isalig nga na kanimo, ang matagplano namo, tungod kay wa kami arang mahimo sa matagplano namo kung dili nimo ni buligan o dili nimo ni tabangan. Isa pa man sa amo ang Pangulo sa Presidente din sa Pilipinas, ikaw sa mga giya o Diyos, among Presidente, sa mga Senador, mga Gobernador, mga Congressman, isa pa man sa mga mayors, sa naglaing-lain nga mga city o kalungsuran, sa tanan nga mga barangay o Diyos, sa kinatibukan sa Pilipinas, o sa tanan adunay katungdanan ya sa panggoberno. Gahi o Diyos, lamdagi kanunay, ang ilang mga una-una na kami ang matagusa, kami mahinadlokon kanunay diya sa imong mga pulong mga mensahe. Ako mga pag-ampo anak kanimo sa tanan nga mga pastor, sa mga pastora, sa tanan nga adunay katungdanan alang sa pagpamit sa imong mga pulong mga mensahe. Dili lamang sa among pagkakuranan, dili lamang sa kaubalinong na title sa simbahan, kundi ang among ipadayag o Diyos ang kamatuoran. Gikan kanimo kung kay ang kamatuoran maghatag ka namo og kagawasan. Dili kami mahimong mabinalanggo sa among tawhanon nga kinayo og batasan dinhi sa silong sa langit ug ibabaw sa kalibutan. Salamat o Diyos imong pakikuban labaw sa tanan nini mga taknaa, sa tanan mga kasilinganan nini mga dakit, ikaw makalukot sa imong hamili nga dugo,
imong tabunan sa imong pagkamaayo kanunay. Sa pamasang station manager, Pastor Gideon Candelario, Pastor Russell Candelario, o ba silang duha ka mga anak, sa 101.3, diya sa Sen FM, diya sa Kalugtugan, Malabuyo, o Diyos. Sa pamasang mong General Station Manager, Reverend Kim Ryan Makasaol, ikan ngayon sa Batang Tihil, o diya sa Kansumandi, diya sa Lalabertad, labi na sa Diolngan, sa Plakatasanong, o Diyos, sa mga lagat, bisan pa man sa paghimo na sa buong FM Radio sa Pasay, sa pamilya pamilya ni Pastor Tingson Lord, ako mga pag-ampo sa kinalusap ni Pastor Rece Baldonado sa Mao David sa Pasay. Manalangin niya ang matagusan. Ikaw, O Diyos, maghahatag o maghanay niniktanan lamang ang among ikinabuhi, ang imong mga pulong mga minsay aron ka kadaugan kasiguruhan na alangyod ka nimo Ama. Lumog himaya anak nagyod ka nimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Salamat sa Ginoo sa inyong patiguban o pag-uban-uban ang atong oras karon. Alas 7:20 na, may pagpamahaw, maayong pagsikay-sikay, may pagpangapi. Muna kagabi, mga igsoon, wagid ko kapanihapon, tinuod pinawa ko kapanihapon, kay pagkasakitas akong tango. Kaya nagkaon ko kanagon, mga igsoon, ayay, pagkasdahi amas anagon. Banganga ko kapila, kaminuto, mga igsoon, pirti kong sakita ni tulo ang akong luha. O niya ako na lamang gibutangan o kanapton nga tubig, na tubig, aron mapugnawan, maginagmay. Kaya samot ug labat akong ulo ko iso. Una nga ako po nang gipasalamatan ang Ginoo kay mao naman ni atong papel karon kinanabitas pangidaron. Di po ta mo ingon maigsoon bisag natas pangidaron ingon pagyutang patanon pa. Nahinay nakalusbot ni atong tuhod igsoon. Ana na guna taas kay pagyutang patanon nga di na makabatanon. Naabot na mata sa level mga kaigsunan nga hinay-hinay na tag os paingon sa alas 2, alas 3, paingon na tas alas 6, paingon na mga igsoon nga maghinay-hinay na kurkurog ni atong tuhod. So, pasalamatan mga igsoon ang Ginoo sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan sa atong general station manager Reverend Kim Ryan Makasaol, nasa bangyo ubos nga lagad, ubos nga higala sa social media o din sa Facebook Live, Luzon, Visayas and Mindanao, isa pa man sa laing mga nasod o sa FM Radio na tanunay naglanog-lanog din sa mga madapit tayo. Sa samang tatna, sa samang higayon o mga adlaw, ang Ginoo magaproteksyon magabantay. Unang malipay ko maisod sa usa ka tawo nga moingon ato ba nga mga response ba moingon na mag-agad lang gyud ta sa planos Ginoo pastor. Ana na gyud na dili kay mo deklarar mga kaison, sige ay pahiman wala asa tag sige maisod may pay mais kay do na pay sige mabuhi pa mga kaigsunan di sa bulay-bunglay imurang esprihan musamot o katambok na igsoon ang problema kay mo dali pud og ka lugbo bitaw ang mais. Ana ra mo na igsoon unang ato gyud nga agdon ang pagkamaayo o planos Ginoo sa atong kinabuhi. Ay ikaw ug ako ang atong plano dili diya parehas sa planos Ginoo ingon ang Jeremias kapitulo 29 bersikulo 11. Ang akong mga plano dili sama sa inyong plano. Ang akong mga laraw dili sama sa inyong mga laraw. Kaya ang laraw sa tao, doon ay mga laraw sa tao mga kaigsunan nga ikaw mao'y magsakripisyo, ikaw may malakasi. Apan ang laraw sa Ginoo, ingon siya diha maigsoon, ako lamang ang nahibalo sa akong mga laraw alang taninyo sa paghimo ninyong magmadaogon, magmalapuson, inay kadaot. Kaya nahibalo man ang Diyos nga sa imong mga plano madaot ka, dili ka mahatagan o katubagan sa imong mga plano. Kaya nahibalo man ang Ginoo, ay madaot magiling tawhana, dili man ay mao yang plano. Hatagan ka o may plano mo nang mapakyas ang tao. Salamat sa Ginoo, Pastor Rece Baldonado. Tingali makaisunan, dili lang yung promise kung makakuyog kung pagama sa FM Radio diya sa inyo ha. Matod pa ni Pastor Kim Ryan Makasaol ni fix na ako kahapon ausang kabi imexon pastor musugod na ang FM Radio pag-construct. Wow, pasalamatan ang Ginoo nga doon na po FM Radio diya sa dapit sa Pasay. Magtubag na ni mga igsoon tungod kay ato ni mapagkusgan mga kaisunan pohon na welcome na kinatibukan sa Negros Oriental, Negros Ireland, even ang sikihot tingali kung maabot kung mahimo yana nga mao nga frequency dili lamang sa live kung dili ato mapagkusgan pero mao lagi na po na maigsumbok-usok po ng kaon. Moabot man mga igsoon sa atong amigo diha sa FM Radio diha sa Tanhay. Dinulan sila 12,000 usa o man nato na usa man po na kasweldo makaisuonan ug arita sa paggobyerno pila may sweldo maisuon 5,000, 10,000 na sao na.
Una nga ato ra pod nga ihaon sa ato panginahanglan ba ang ato nga pagdala. Dili ko tukumangkon nga dili man ni ako ang FM radio maison ang atong station manager Pastor Gideon Candelario. Pero dunay pero man kaigsunan ang Ginoo nagprovide niya na. Ay dili man gyud ni nato personal o gasto. Although man kaigsunan sa atong pagmindinar dire wa may kasupply nato, wala may naghatag nato aron magkapadayon ang pagtukar pagli ang FM radio. Niingon raman si Pastor Gideon, ikaw na'y bahala diha Pastor. Amo na ang Ginoo ray bahala ani maigsuon kay ang Ginoo may provider sa tanan natong panginahanglan. Ang ato lang paghago sakripisyo, dili ta mo hago maigsuon kinsa may magyaw-yaw dire. Mao man gani hinungdan nga ning resign ko kaniadto sa trabaho kay walay makamanage ining mao nga FM radio. Ana, di sa mawad ang trabaho, pero dunay trabaho ang Ginoo nga gihan-ay niini nga mas labaw pa sa trabaho nga nawala nato kaniya. Maraming kita magkaigsunan ni-enjoy ang kinabuhing Kristo diya sa pagpangalagan sa buhay nato nga Dios. Ang atong oras karon alas 7 na 25 sa kabuntagon. Salamat sa Ginoo ni Pastor Rece Baldonado nakaabot pagit sa atong programa. Kumusta mo diya Pastor Rece Baldonado diya sa Pasay? Babisi na po mo diya. Doon na FM radio. Noon daghan man ning mga kauban niyang mga pastor mga kaigsunan kay siya may overseer sa kinatibuk-an diya sa Pasay. Una nga matod pa niya mga kaigsunan 30 kasimbahan na ilang diha nga nadala igsoon mo na ka. Dili biya lalim ng gitawag o overseer. Although evangelism or evangelist ka, wala kay simbahan ng groptan. Dala lang ka mo igsoon sa mga programa mga kalihukan sa kinatibuk-an. Una nga ikaw o ako dapat makahibalo ka sa imuhang papel. That is overseer. Ikaw mo pinaka-higher apan doon na pa'y mas labaw nimo nga ranko ni anak labaw pa sa overseer. Sa kinatibuk-an sa Pilipinas ang kinatasan o silbi amahan sa Pilipinas maog yun ang presidente going to pinaka-ubos nga posisyon sa mga barangay. Anak man na mao nga step by step mao nga sa itong pagpangalaga diya sa Ginoo dapat diha sa simbahan ang mga katungdanan anak pa na diha tagi-training even sa mga university. Mao nga kasagaran man ibutang mo diha sa posisyon kita man kung na ay katungdanan ko sa simbahan. Ngayon na lamang ko may isol kaya na imo kamo may nagpilit na ako hala sige ako na lamang ng agwang tahon anak man na may isoon. Una nga ako pasalamatan ang Ginoo nini pinasayod ko nga dili lang ni maoy akong trabaho may isoon kining akong paglingkod din ni sa mao nga dapit murag inihat na lamang yun inig-abot ang panahon. Tingali igo na lamang kong bubaking igo na lamang ko diring manghilangkos tingali igo na lamang kong matutpas taga Cebu o naay mga panahon di isab ta katuo tungod sa kadaghan nga obligasyon. Pero i-enjoy lang ko nato mga isoon ang manggialamon na tao nung lumingon lang gid ko ang manggialamon nga tao nga dunay kaalam sa Ginoo tinuod nga dunay kaalam sa Ginoo laihan na sila daghang trabaho. Sa ako nga amo kaniadto ako siya nakuhaan o pagtulunan nga naman human niya klase alas 12 ha mukalit rin sa kawala sa iyang opisina kay mo klase bisag alas 12 doon na napoy klase alauna doon napoy klase paghuman sa normal nga trabaho sa gobyerno pagka alas 5 kapin naa napoy lain nga klase hangtod sa alas 10 sa gabi. Imagino na nimo mao nga ang mga alagad sa Ginoo nga nakasabot sa tinun-anay nga protokol o pamaagi malipay na mga trabaho. Ano man kung daghan ka og trabaho daghan ka panalangin sa Ginoo. Apan kung dala kay trabaho mo magani na kung gamay kang ipugas gamay kang anihon ayaw pagdahon kung dako kag anihon gamay kang ipugas binuang man na binuang na nga rason igsuon kung miingon ka gamay kang gipugas imuhang pugas ingon rag abuhan makaani kag sakos kasako dili oy
mao nga kung layhan kag hago, wala tong mga kaigsunan nga mga vlogger, hago binahala picture adto sa laing mga lugar, adto sa, pero ma-enjoy man na sila mga igsuon. Amen ba? Munang kani adto mga kaigsuon, adunay mensahe si Pastor Rese Baldonado, kuyog jud ka pastor para kompleto ang grupo. Salamat sa Ginoo. Dili lang yung kung saan Pastor Rese Baldonado. Bisan niingon ka nga, kuyog jud pastor anong kompleto ang grupo. Munang alayhan sa kung makabalik diha mga kaigsunan tungod sa kanindot ba sa area sa Pasay. Makakita man diha mga bukuyog ko panalo mga kaigsunan mo. Musulay ko paminaw sa mga lao mga kaigsunan ug doon na ba'y mag-agromo dito mga kaigsunan. Anak bitaw ka Pastor Rese. Nila kumahandlok mga kaigsunan, labaw sa doon na tayo Ginoo. Anywhere, anytime, dapat naagaw kay Ginoo. Salamat sa imong invitation, Pastor Rese Baldonado. Matod pa niya, kuyog jud ka pastor para kompleto ang grupo ug walay kulang jud. Wow, salamat sa Ginoo. Saludo pa niya atong amigo. Ay na amigo mini ini. Kauban ni sila ni Sir Florentino Escape. Ako ni sila ni istudyohan. Mga tulo kasi mana or usa ka bulan. Iko wala mag-naming text ni mga tawanan ako personal. Iko kininaago ni sila yung mga rangko. Kaya nga naman, ang mga alagad sa Ginoo dili bina dali-dali. Mo istudyo bina sila. Maminaw na silang mga mensahe. Maminaw na silang pamaagi. Diha sa pamaagi, sa tinut-anay nga pamaagi, sa pamaagi kas Ginoo. Wow, masalamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor Rese Baldonado. Wala pa man tingali magsugod ang Ginoo. Ako makapasakol lang yun ko kung saka dito sa taas. Ilabi na nanatay ka nakatunan ginagmay kung unsa ang pagsumpay ng mga wire. Kami may nagama dito sa FM radio diya sa Malabuyo sa 11.3. Tulo to kaadlaw na mo ditong kama. Anak lang yun, winding. Tanan. Ano man dahil mga keksyonan. Nakahuman tag-degree holder, di nakabalong mo welding, di nakabalong mo daro, di na mo bunglay. Di isan asa, mamasura magamit ang mga igsoon. Di isan asa, dili mo na ako na gimater ang mga kaigsunan kung unsay titulo nga akong nahuman. Ang akong nakatunan, ang pagkamaayos Ginoo, di isan asa ta, dapat makahimo ka. Mauro ka na. Maunay gusto sa Ginoo sa itong kinabuhi. Ayaw pagpili ang trabaho. Kung asa itong trabaho na imutan, hala, magbunglay ta. Manilhi ka. Kung sa may nakatunan ni mo sa imong kusina, kung sa may nakatunan sa imong asawa, makatunan sa tanin mo. Enjoy ang imong kinabuhi na naman wala ka nagpinta og trabaho. Maunay tinuod nga alagad sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Ini mga taklaan mga kaigsunan, manamilit ang inyong ubos nga lagad o ang Ginoo mag-ampik sa matag usa ka nato sa kinabuhi. Tawil ka Pastor Rese Baldonado, buhon mo nga rin kong buhodi ko mo niguro mga kaigsunan. Kaya ang kasiguruhan ka na o ganaragos Ginoo wala din sa tao. Dili ko mo promise. Salamat sa Ginoo.